kuha na ni format, inato lang yapon. Ang topic, papacy, then process, then salvation. So, connect na. Ito lang focus niya, wala mo lang puro ka. Juan, gusto mo Juan, ikaw mo una or sumpay-sumpay na lang dahil naikoan sumpay-sumpay dito taas kahirang ko adin ay makita niya pwede na kung matin conscious mo tag 10 minutes pagka sa oras na may nalang dito sa kuan no, wala yapon, dito sa time. Conversational, then may pangutana, pwede mo, pangutana related sa gisulti. Maminaw ka. So, panginawan mo yun. Sige. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Thank you, Lord, for this another day, Lord God, na maghihatag ka na mo to share the Word of God, Lord God. Sabi ni wisdom. We ask for wisdom, Lord. Open our minds, our hearts. Pasag kami sa mong pulong. Holy Spirit, help us, teach us, and remind us, Lord God, kung unsa may the truth, Lord. Because your word is the truth, and the truth shall set us free. So, sa mong topic karon, tayo ito lang dagan ang mga kasa-kasa ka panguna-una o gugma ang Lord God mo prevail nga pag-uusap. Lord God, we do this for your glory, not ours. In Jesus' mighty name. Name of the Father, Son. So, sige, o papasi, intro lang siguro pag 1 minute. Dahil sa una, as a Catholic devotee, tanaw din ako sa Santo Papa. Sa karon man, respect and love din sa leader sa Catholic Church na Araman. So, butong nakahinumdo pa mo na ari ng Pilipinas, naka-armored car. Pero wala lagi, itong time na yun, nagbata pa kayo ito. Doon sa kanang simot niya, ibutag bayal, ay hagihi, baka ayong lanta siya, gid ka blessed or ka-powerful or kakuan. Wala ko tisa, ako may numduman sa about sa pag-visit niya sa Manila, Philippines. Tapos, wala, una lang ko sa kanya, siya gid ang pinaka-taas na nagdumala sa Roman Catholic Church. Then, today, actually, wala man ganit na. Wala kahit kung focus ba kung sabi role niya kasi iniisip ko lang siya pareho rin sa bang mga leaders na gifted or may na-assign ang Holy Spirit ng ibiya sa lahat. Pero kay, for the sake na mamaya itong topic, nag-research ko po. Pero kining research, dili di ka nung awit. Naipon-ipon na nitanan sa mga research, tapos ito akong i-collect, tapos tanaw-tanaw ko na pa. Sige, as an introduction about the Pope. Okay. So the Pope is, una, it's not your father. Pope is not holy. Pope is not infallible. Pope is not God. Pope is not God's representative. He's not a savior. He's not sinless. And he is not to be worshipped. So, siguro sa itong dagan ini, may isa-isa lang siya masipod sa inyong mga pangutana or imong mga i-represent or agree ba po ka inyong uban or let's agree na let's agree to disagree. So, mga things na mo disagree po ta, it's okay. So, we're here para itong dislukan. Una, it's not your father. Katulagin nga nung tawag ng siya father na there's only one father. And take sa belief sa mga Christians,
Kaya yung father, dili na pilosopo kayo, o dili mo tawag mo papa din sa kalibutan ko. Yes, papa siya. Ang ipasabot ini ba nga akong usara akong amahan when it comes to spiritual. Yes, na silang Paul, little father, father of faith. Pero dili siya nga yung kato sila parang sama to sila ihatag sa ilaha because sa ilahang achievement. Pero kini siya as titulo manggod, titulo siya nga sa amahan ng Israel. Grabe lagi nga gibutangan ko siya Holy Father na mo. Pray man ganit ka Our Father, wala dili man ganit mo Our Holy Father, diba? Father ang yan, Our Father who art in heaven. Pero sa panahon ni Jesus, kay yung Father, big deal kaayo. Eh, may kang Father, equal ka sa Father. Diba? Si Jesus, manang usa sa reason nga na blaspheme siya, kay ipatay siya, agi nga gitawag niya. Wala ka namo batuha, agi kay gatrabaho kang Sabbath day, pero di bato ka namo kay gitawag ka sa Diyos na imong amahan. Ni-equal ka sa iyaha. Pero kung sa kasabot ng Diyos si Jesus. So, ang titulo nga Father, big deal na sa, kumbaga sa Moa, big deal na siya nga title. Na hindi siya pwedeng, pa ba? Dili sa kinsay mo gamit or tao, walay tao makagamit kung dili. Para rin na sa Diyos Ama, labi na ang holy. So, holy, dili man po nagkapasabot na perfect ang tao, yung kang holy ka, kay dili man na may meaning sa holy. Pero pag yung kang holy ang Father sa langit, perfection to the max. So infallible lagi dili masikyat sa pagtudlo or sa iyang kinaiya or sa inyong kay nagkuhan man ako sa inyong comment nga infallible, dili siya perfect na tao, correct? Pero ang iyang tudlo, perfect. Kay paano ito sa Ginoo. So manay atong i-discuss. Of course, kabalaman ka dito sa Ginoo, pero may mga writings sa ikan po sa Catholic Resources, no, magazine or CCC ninyo nga siya ang Kristo din sa kalibutan ng kapagbalat tao. So, pero ang nasa sulod din niya si Kristo. Pero magkano ito na kasi pumili ko dahil na siya Ginoo, tigikan mo na ito nyo ng mga resources. God's representative, again, Vicar of Christ, si ang samo Holy Spirit ang God's representative, yung padala diri. Of course, kabalo mo kita dili siya Savior, Jesus ang Savior. Sinless, ano nyo lang gikuan nga ani nga kategori si Mary. Mukha ka sa same bakod ano nyo hang pagkuan ni Santo Papa ninyo nga sinless po siya. And not to be worshipped kasi alam naman natin worldwide na karon, labi nga karon nga makita din sa social media, leaders around the world umatagid sa iya ano to, respect pa ba tawag ana or kan kanang duhod bitaw mo na siya sing-sing ano ta sing-sing nga lukan sa mga world leaders. So I don't know kung respect or honor or worship kay kato si Peter sa una, wa man jud siya gapalod. So as intro, ikaw na bahala asa ka musuko. So good. Dili man na ikaw debate. Wala man kumingon nga final ni siya. Wala ni ako ang premise. Okay, thank you. Then, one lang niya ako yan. Okay. Contribute na po sa mamiss na mo kay basi makakuha na po yung panahon gikan mo. Word title ng Santo Papa, nag-refer lang na siya sa katungdanan. Wala na siya mag-mean kung saan klase ka sa pagkatao, no? Ang atong gibasihan natin, right after yun nga nag-announce si Jesus Christ nga magtukod siya o church o iyang ginalian, nagingon siya ni Pedro. Pedro, si ibabaw ni ining bato, ukuron ko ang akong iglesia. Nabisan gani ang danghan sa impyerno, dili makabuntog ni ini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa ginalian sa langit.
ang imong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang imong itugod. So, kinisa may atong i-expound. Nag-announce si Jesus Christ dili o tukod siya ginilian or church na bisan na lutaan si impyerno dili makapuntong. Kaniyang giitugyanan si Pedro o mga yawi sa ginilian sa langit. Nga ngiyang idili o itugod, idili o itugod usab sa langit. Sa King James Version, ang term ay gamit binding and loosing. Okay. Actually, sa exegesis nga Katoliko, authority ni siya ingon nga labaw o leader. Kay ang Diyos, mo man na iyang lahong authority ka na mo muli mong walaon o buluag, binding and loosing. Kang Jesus na nga authority nga iyang gi-extend nga to ni Peter. Mohimo sa tagbakra nganong ingon ani ni. Kaya nung pag-announce niya nga magtukod siya church, gisunod man dahil niya pagtugyan o kiss nga to ni Peter. Now, atong tanawon manggod nga ang church ni Jesus Christ, kingdom na siya, ginharian sa Diyos. Diin si Jesus Christ ang king. So, ginharian ni Kristo ang church. Kaya siya ang hari. Tanaw na ito mungod ang background ana sa mga Hudiyo o say structure na ng ginharian, sa struktura ba. Kung tanaw ka sa daan, kay naman po ito, kung ako malimot sa Amos ba ito ni Beyonce nga, kining ginharian ni Kristo o church na bitukod ni Kristo. Restoration ni sa ginharian ni David na nawala. Yan sa Daniel 2:44, ang Diyos gamit ang Diyos sa langit magtukod o gusto na ginharian nga dili na din maguba. Tumurang sa Matthew 16:18. Now, ang structure anong ginharian doon, ang king na siya'y tugyanan si Yahweh. Tugyanan si Yahweh. Nga ang buot ipasabutan na tugyanan ka Yahweh, leader ka. Kay second in command mo ka sa king. Di ba? Siguro mo, yun po na buhay tanga. Basta magyarian gani, ang hari niya na siya prime minister. Second in command to the king. Ang background na kanina sa Isaiah 22, versikulo 21-22. Nga during that time, doon na ito'y hari nga si King Hezekiah, nga ang holder of the key, si Shebna. Silbing mo ito iyang second in command, si Shebna. Isaiah 22. Oh, Isaiah 22. Oh. Ang second in command ni Hezekiah nga si Shebna, usa ka wicked leader, dili mayo nga pagka-leader ba. Kung galing po ni among gamiton po na ebidensya nga kung mo kang leader, it does not mean bukan juga kay simple mo yung makasalaka. Si David gani, hari ito, kasala mo dito. So kini si Shebna nga, tinugyanan si Yahweh, wicked. Diyon, ni anong higayonas, Isaiah 22, 21, 22, ilisan siya. Ilisan siya ni Eliakim niya ang pagkuha sa iyong authority diha, gulagway nga, kuhaon ang Yahweh o authority. Gikan ni Shebna o itugyanan ni Eliakim. Si Eliakim na po'y maghawid sa Yahweh. Magsilbing second in command sa hari ba? Nga tawagon o father. Namaya o, leader o bang term. So, excuse me bro. Itong susi nga itong isgutan ron, kanang susi. Kung saan na siya susi sa kingdom kanang kini Roman Catholic Church o susi sa langit? Saan na siya? Lapad na siya explain. Ang ako lang i-emphasize authority as a leader. Authority as a leader, no? Kay, dayon, kung mudagan ta sa Revelation, mulukso ta sa Revelation chapter 3 verse 7 kay may kalumbigitan magunin. Ang akto ni God, ang kulagway ani nga gakupot sa Yahweh, si Jesus Christ, God, holder of the keys. Revelation chapter 3 verse 7. 118 po. Revelation chapter 3 verse 7. Si Jesus,
mao ang gahawid sa keys. Kunya giingon diha ang gahawid sa Yahweh holy o balaan o santo. So diha na mo nagikuha ngano nga si Saint Peter kay gidugyanan man siya sa mga Yahweh sa langit. Kung sabto ng Isaias 22, 21, 22 o Revelation chapter 3 verse 7, mayroon may nga naay basihan ang teaching ng Katoliko nga kanatay holder of the keys of the kingdom, Holy Father, o Santo Papa. No? Usbo na to, ang Isaias 22, 21, 22. Ang holder of the keys, tawag ng Father. Asa man nagagi ka ng Father na title? Yeah. Siguro kasama siguro nato na. King James Isaias o 22, 21, King James nga po. Isaiah, okay. Ilang era itong ilimbahan ng pagkuglain. Isaiah? Isaiah. Ano ba? Basahan na ko. Isaiah. Ano? Isaiah 22. 21, 22. Sige, basahan na ko. Isaiah. Lawa man yung Isaiah. Di ba hari? Tapos O akong suluban siya sa imong sapot. O bakusan ko siya sa imong bakos. Abos ko. O itugyan ko ang imong kagamhanan diya sa iyang kamot. O siya mahimong amahan sa mga pumupuyo sa Jerusalem o sa balay ni Juda. Ang Yahweh sa balay ni David, ibutang ko sa ihang abaga, o siya magabukas kung walay makatakop, o siya magatakop kung walay makabukas. Ano yan, Brad? Okay. Kaya, Brad, pwede ka bubasa dari, Brad? Okay na, nanina Kung sa nga hubad sa imo niya? Father? Father? Father. Yes. Then, katong sa Revelation chapter 2 verse 7, si Jesus Christ nahawid sa keys. Kunya, take note nga, kuhaan siya, leader siya, di ba? King good. Kunya, sa tanang mga apostol, the point is, anong si Peter yung gitugyanan sa keys? Muna nga. Kung ato ng sabton, tungod kay, sumala sa Catholic teaching, gi-extend ni Jesus Christ ang iyang authority nga to ni Peter. Okay. So, tanawa, ang sa Revelation chapter 3 verse 7, ang holder of the keys gitawag ng holy, balaan. So kung ato nang i-combine, kung iabot ng Isaias kung Revelation 3:7, kanang holder of the keys, Holy Father o Santo Papa. Actually, title na sa Diyos. Ngayon i-pagamit og tao na gihimong leader. Just like ang example na atong pamilya, for example. Di ba atong mga pamilya ang leader tawag ng Father? Ang sa pamilya. Ngayon ingon anak, no? Ngayon ingon anak kay kanang kong mga leader sa pamilya, father figure mo kuna siya. Nga ambot ipasabot nganong gamiton ang titulo sa Dios tungod kay gahulagway ka sa Dios anak. Kay leader mo ka, nabot pasabot nga magtarong ka kay kanang imong tuan ga figure ka sa Dios. Mo gyud unta nay but pasabot nganong mo gyud na nay pasabot nganong sa pamilya ang leader tawag mo father titulo sa Dios kay ambot pasabot ana nga magtarong ka kay kanang imong rule Dios na o but pasabot labaw na although dili ka Dios pero titulo sa Dios mo gamiton no kay ngano ang kaayo gud gikan mo gyud sa Dios, di ba? Gani si Moses giingnan siya sa Dios sa Exodus City 1 nga Moses, simuon ko ikaw ingon nga Dios atubangan ni Paraon. Dili man Dios si Moses pero nganong giingnan sa si Dios ana, di ba? So, naaday sa una-una sa Dios na kana ding iyang title ipa-extend niya sa tao ng himong leader. Ang buti pasabot sa Dios ana nga kay leader man ka kung magang gisugo kanang imong mga pulong gikan man nato susama ra Dios ka nga nagistorya diri sa yuta although dili ka Dios yang gibuhaton. Oo, gibuhaton ba nga tungod kay ang mga pulong niya gikan sa Dios. Unang giingnan sa Dios mo, simuon ko ikaw ingon ng Dios at bago ni Paraon.
So meaning, ang Diyos di ay, dili siya supak na kanang iyang titulo, ipagamit sa tao nga himong leader, sama sa pamilya, na father mo ng head of the family. Then karon atong i-explain to Matthew 23:9, kay nakahisgot mo ka nga, nagingan mo si Jesus Christ nga, ayaw mo pagtawag o amahan diri sa yuta, kay usara ang inyong amahan nga tuwa sa langit. It seems contradiction kung di ta tayo balogon sa hubad, Catholic nga hubad ani, no? Sa Katoliko nga hubad ani, dili ni siya sabton nga ang buot ipasabot ni Jesus Christ nga dili gyud ipagamit ang titulo nga Father, no? Kay unang-una daghang kay mga bersikulo sa Biblia nga ipagamit yun na, no? Sama galit sa atong ipagputlo na sa 1 Corinto 4:14 si Paul, even si Abraham gali gitawag og Father of Faith. Then sa 1 Juan 2:18-19 si Saint John, ang mga faithful, ang mga matutuon, iyang gitawag og mga anak, denoting ang iyang pagka-mensahero kay Father. Kay kung mahadlok pa siya tawag og Father, mingon siya mga igsoon. Pero sa 1 Juan 2:18, ang iyang address sa mga matutuon, mga anak, so therefore, Father na iyang pagka-mensahero. Okay. So, mauna, ang Matthew 23:9, ato nang masabtan allegorically, dili gid sa ingon ba nga ang titles sa Ginoo dili niya ipagamit, no? Kung basahon ng Matthew 23 verse 1 up to bisag sa 12 lang, ang subject matter mo gudya, nag-isgot si Jesus Christ sa mga Pariseo o mga magtutulo sa balaod. Nga wala siya mahimuot sa ilang kinaiya. Diba? Namulong siya diya sa verse 1 up to 3 nga, tuhuan ko, no, ang ilang gitudlo, pero ayaw lang ang ilang gibuhat, kay wala man sila buhat sa ilang gitudlo. Huwag pasabot nga, tuhuan ang ilang religion, ilang pagtuo, kay sila man po na authority po sa old religion, no, katong Judaism religion. Tuhui sila, ay lang ilang gibuhat, kay wa man sila magbuhat sa ilang gitudlo. Ang actually, ang gihisgutan ni Jesus Christ nga iyang gipasabot diri, wa siya makaangay sa batasan na ng mga Hudiyo, kay mapahitason, no? Mauna nga sa verse 11 o 12, naghisgot si Jesus Christ diha nga ang magpataas ipaubos ug ang magpaubos ipataas. Now, nganong nilukso ko ana para mapunik din ako diretso ba nga si Jesus Christ actually ang nga sa iyang una-una anang higayuna, wa siya mahimuot sa kinaiya aning mga Hudiyo, mga magtutulo sa balaod kay mapahitason sila nga naaunta sila authority sa pagtudlo, pero kay mapahitason man sila, mo nang nakabungat si Kristo ani mga pulunga nga ang magpataas ipaubos kung ang magpaubos ipataas. Yun sa man niya paghulagway diha, ingon siya diha, ayaw kamong pagtawag o amahan din sa yuta, kay usara ang inyong amahan nga tuwa sa langit. Gani dili lang amahan, ayaw mong pagtawag o teacher, kay usara ang iyong teacher. Ambot sabto na kung ato kung isang literalon, matamaan ka nan, kaya isang ka ng mga teacher sa DepEd, mga teacher man. Wala yung mga magisterium. Oo. So, nga ang Catholic exegesis nga ako yung nadunggan ani nga sa kapare nga nag-explain ani, ingon siya nga, kung ingon ana mo, inani na sa interpretation ani, kung ingon ana mo, dili mo ang ayan tawag ng amahan. Kaya ipaubos man mo na to. Pero kung mapahiubsanan mo, ako mong ipataas. Mo pasabot, pwede mo tituluhan o taas sama sa father o teacher. Muna siya ang emphasis din. Kanamang kung magpataas ko ka, muna ramang kung niagaw sa authority sa God, anak kung mapahitason ka. Isa namang pinaka-taas ng God. So kung magpataas ka, sama rin nagpapakadiyos ka. So kung ingunan na kag kinaiya, dili ka angayan ang titulo sa Dios, dili ka ana angayan ng titulo nga teacher, kay ipaubos mo pa sa Ginoo. Pero kung magpaubos ka, ipataas ka. Oh. So unya kini kung rule sa mga pare gud, sama sa Pope,
Ina suluhon mo muna. So ang ngayon gud sila ang nga title. No? Servant. Oo. O nahinumdum ko nga bisan ang mga Hudyo gani wala gyud sa ilang concept na nga walay second in command si Jesus, no? Di ba? Magpasabot nga wala siya representative or weaker. Ngano? Kaya gani nang gilali sila kinsa ilabaw nila. Hibalo naman uta sila nga. Oh. Hibalo naman sila nga si Jesus. Oh. Oh. Pero ngayon nang gilalis pa gyud sila nga kinsa ilabaw nila. Hibalo mga Hudyo ko na. Hibalo magud sila sa background sa kingharian nga ang hari na gyud na sa right hand. Kanang tugyanan si Yahweh. Itong si Isaias ba? Niya, si Kristo, sa dihang nang gilali sila, kinsa ilabaw nila, wala gyud mosupak si Kristo. Nga nailabaw nila. Lamang niingon si Kristo, ang labaw diha ninyo, o chip diha ninyo, kadtong mo alagad sa tanan. Ato siguro masahon ning Lucas 22:26, no? Tinagri kay mo man gigamit na itong basihanan nga sa dihang nang gilali sila kinsa ilabaw nila si Kristo wala mosupak. Gisultian lang sila ni Kristo o kinsa ilabaw. Ipasabot nila ang nasa ipamulong nga nagpasabot nga kung atong sabton hibaw ra na kung kinsa ni, no? Lucas 22:26. Sawa na ko, Brad? Sige. Apan kini Lucas 22, no? Oo, 26. Apan kini dili mahitabo kaninyo. Inano kinahanglan na ang labing dako kaninyo magpakamangkot. Magpakamangkot sa tanan. O ang pangulo ingon nga mag-alagad. Okay. 26 na na. Oh, sige. Sa English, sa King James po ako pong basahan. But ye shall not be so. But he that is greatest among you, let him be as the younger. And he that is chief ang term may gamit din sa King James. Basta kay labaw. Okay. He that is chief is he that doth serve. Sa ito pa ang mo alagad. Dili alagaran. Ang alagad. Ang pangutana nun dire, kay ang issue man gud dire kinsa labaw nila. Sa among the apostles, kinsa may gipasabot ni Jesus Christ nga paalagaron niya sa tanan niya mga kapatid. Tusong sa Juan, mudagan ka sa John chapter 21, verse 15 to 17. Katong si Kristo paliabot na nga mukayab sa langit. Naman dili. Gani, dili lang kay si Pedro tuwarito na mo ba mga kauban niyang apostol. Dayon si Pedro ra mo iyang giingan. Pedro, atiman na ang akong mga karnero. Katulungan ni ito, bibalik-balik. Oo, okay. So, nga naman, sa Catholic food nga exegesis nga akong nahibawan, kay di inihigayon na God, musa ka na, paingon na musa ka sa Kristo sa langit. Oh. Pero sa katong sa pag-announce niya ni Peter na magtukod sa kingharian, si Kristo na pa. Murag igo lang siyang pasabta na ito ba nga, uy, kung wala na ko diri, ikaw mo akong representative. Pero wala pa automatic na ni dumala si Pedro, kaya na pa si Jesus Christ. Basta kay ipasabot ng daan niya nga siya mo representative, kay siya may gitugyanan sa Kiss of the Kingdom. Nga ang background sa Isaias, second in command to the king nila. Oh. So, mauna nga, samtang si Kristo naapa diri sa yuta, so si Pedro, dili pa yung leader. Awa pa siya mukha. Pero igo na siya, ipahibalo ni Jesus, ipasabot na siyang Jesus, ikaw may ako representative. Nga wala na ko, mo take over. Kaning sa Juan 21:25, Juan 21, versikulo 15 hangtod sa 17, nga sa dihang taliabot na si Kristo mo sa langit, iyan na yung turn over ni Pedro. Sa dihang ngayon siya, Pedro, atiman na ang akong mga karnero. Ako nilang gi-shortcut, no? So mga nga kadtong sa Lucas 22:26, nga gipasabot ni Jesus Christ nga ang chief nila, ang labaw nila kadtong mo alagad sa tanan. Muhaong yun sa katungdanan ni Peter. Kung atong kuan atong base ning Juan 21:15 hangtod 17 kay sa tanang mga apostol si Pedro man mo gitugyanan o giingnan. Pedro
at imana ang akong mga karnero. Kini, kung ato ning sabtot, akatungdanan ni sa pagkalabaw pastor. Okay, ngano na siya nga, pagkalabaw pastor na. Kay, ang karnero ni Kristo tanan, universal. Kung itandi lang nato sa kanang pagkapastor sa obispo, limited kay atong obispo sa Dipolog, ang iyang pastoran, ang mga karnero naman sa Dipolog, dahil sa Dipolog, kung ubang pong mga obispo, kung sa scope sa ilang pagkapastor, maura. Pero ang kang Pedro, mga karnero ni Kristo, meaning, lakob. So, klaro kayo nga, si Pedro, maugay, gibilan ni Kristo sa katungdanan sa pagkalabawang pastor. Kita mo, iya nga. Labawang pastor man si Jesus Christ. Pero ang iyang gi-extendan, nga pagka-pastor si Peter. So, mao na nga, wala in tinuhuan mong God, nga nagtudlo na. Nga sa diyan, si Jesus Christ to na sa langit, ang automatic na mo act as universal pastor, kanang katungdanan ni Peter. Unya sa Acts chapter 1 verse 20, kung ang katungdanan mabakanti, doon na may mapuli. History will show us, may laing listahan nga gikan ni Peter hangtod karon mo ra man listahan sa mga sundubaba. Bato ka sa ubang grupo, sama sa INC, gikan ni Felix Manalo, Iranio, Eduardo, dili siya mapunik. Gani ilaraman ang creation gani nga katungdanan kay wala gyud siya kana bang biblical support nga moingon ka nga si Jesus Christ may gagamaan ang katungdanan. Whereas kanang atong Santo Papa, successor ni St. Peter, maklaro yun na yun tayo biblical basis nga ang gagamaan ang katungdanan si Jesus Christ mismo yun. Pedro, ihatang ko ka na imong mga yawi sa harian sa langit, ang imong idili o gitubo sa langit. Yan kanang sa Juan 21, 15-17, Pedro at imana ang akong mga karnero. So siya mo'y silbing universal pastor. So, ang tinuod Kristiyano, musunod, nga pagdumala. Munang makaingon galimi, kami mo'y tinuod Kristiyano. Kami may nagsunod sa gibili ni Jesus Christ na universal pastor ng which is the Pope. Okay. So, daghan pa akong ikuha na di man pumayaw ka kung ano kayo, napawag si Boy. Ako sang ihatag ni Boy din among ibalik. Ha? Sige. Wala mo ko kino bro, ang ako lang lugar na ko gamay no, gamay kayo. Bukan ang ko. Ang ako walang din ha. Ang matag kongregasyon. Matag grupo naagay authorize na mangulo kay kung wala mangulong kagubot mo lang. Bisag barangay na barangay captain. Ha? Ana mo gid na di ba? So na ay ito gianan ana. Ito gianan ana. Mao siguro gitawag na nga Holy Father. Sumala sa imong giingon kay diyan katungdanan di man sa trabaho sa pagka-Dios. So balaan nga pagkaamahan siguro. Mao nang gitawag sa diya siya pagpanguna nga balaan amahan. Gani sa Lucas 22 versikulo 31 nag-ingon man din Simon pagbantay si Satanas gitugutan sa pagsulay kaning tanan. Silang tanan sulayan sa ni Satanas, no? Ingon sa usa ka mag-uuma nga maglain sa trigo gikan sa ahot. Apan nag-ampo ako alang kanimo Simon. Aron dili mabutog ang imong pagtuo o kung mahibalik na ikaw kanako, kinahanglang ligunon mo ang imong mga igsuon. So, apil ang mga obispo, apil siguro ang mga kaparian, isip sa 12 kapostoles, pero siya siguro ang nauna, niya siya mo i-authorize sa Ginoo nga, ligunon po niya siya. Apil na ang iyang upang mga kaniro. Kato lang ako kita po, no, Fred? Yes, so, salamat mo. Kabisan man gani ang ubang groups, dapat sila yung mga leader, di ba? Pero kining sa amuha, nagsumikad yun atong mga ipang isgutan na mga versikulo sige pa. Sige. So, una na kong pangutana, balikan ako tong susi na ikaan. So, unsa mo po rin yung susi na hawak ni Kristo sa Revelation 1:18? I am he that liveth and was dead, and behold, I am alive. Kay katong, di ba, si provided katong atag niya, sa katong symbolism ba na siya, or
sa ginagasusi. Pero diri katong gihatag to siya, wala pa siya mamatay ato si Kristo. Then wala pa po makasala si Peter, di ba? Kaya ang mga sumunod ato na verses sa 23, di ba? Get behind me, Satan. So kung makita nato hantod nga nahuman ang Matthew, wala gi kay makita nga si Pedro ang ipili niya. Hantod sa last gi, yapag yung kaanlid si Jesus, pagkanuno, 3 times niyang i-deny. Yan, ingon ba si Jesus, kung i-deny ko nimo sa yuta, i-deny ko ka sa heaven. At least, napasaylo siya, kaya ngayon siya pasaylo. Kato lagi nga nakatagan siya itong, if you love me, katulukod siya lagi. Katulungan i-deny, katulukod siya di. Paniguro ko dito, do you love me? Tend my sheep, feed my sheep. Sige. So, pero kini unsa ning giingon niya diri sa Revelation 1:18 nga I am alive forevermore. So kay banhaw naman ni siya, naman to. Wa pa man siya mamatay atong sa Matthew 16:18. Kini siya nabanhaw na pangitain na ni John na doon niya ni Jesus, I am alive forevermore. Amen. And have the keys of hell and of death. Naana siya ang unsa po nga mga susi. Lahat po di sa unsa po mga susi. Lahat po nga mga susi. Okay, malimot niya po. Katong natay kay hisgutan ka ganina nga i-highlight na po itong istorya ni Brad Boy nga si Pedro, ili kalimos yun niya. Ang gano'n ka abang ka weekend ba? Yan. Pero mo bito to, akong i-highlight yung i-tutlo ni Brad Boy na testo na mo bitong giampo siya ni Jesus. Pero hindi good mo. Complete mo. Meaning, nakahibalog yun nga si Jesus Christ nga muaging yun si Pedro o Paul. Pero iingnan siya nga, pero inigkaligpunan nimo, pangligpuna ang imong maigsoon. Ito pa, wala gibakwi. Itong iyang gitahas. So, meaning, padayo dito, gani, mo yun na siya. Kanang iyang katungdanan, gisalok-salok mo yun na sa mga successor. Dayon, katong kinga imong gikutlo na naatag Jesus na sa Revelation. Ipaliw ko na kung basa ko. Revelation 1. Dahil ito po pala sa Bisaya. 18. Ang gasot ini red, no? Naka-red sa si Jesus. I am he that liveth and was dead. Naman to. And behold, I am alive and resurrect forevermore. Amen. And have the keys, nanasayahang susi, and have the keys, plural, of hell and of death. So, unsa to nga susi? So, kung atong sabton, dili gyapon mawala ng word ng authority. Pero siya, kuan mo siya mo, na siya igahom sa pagsilot. So, kung ingong ka, kinsi mo silot, Diyos mo na, so, pwede na ito mapunik yapon nga na niya ang authority na. Lamang nga, katong sa Mateo 16:18, special to siyang katungdanan nga pag-extend ni Jesus Christ nga to ni Peter kay kinahanglan lagi representative ang iyang grupo diri sa yuta kay moadto man sa langit. So katong sa Mateo 16:18 nga itugyanan siya keys of the kingdom si Peter, nagpahibalo lang to nato nga si Pedro mo ay silbing representative niya diri sa yuta. Kining yang simbahan na disubok sa pagsangyaw. O din kato kung ibasa ni mga nag-emphasize ko siya sa lahom sa Diyos, authority sa Diyos na musilot. Kay dili man po si Pedro mo Diyos nga may mo musilot sa kanabang sa si tawag kana. Oo. Trabaho mo na sa Diyos. So mao na nga. Ang common lang nga authority. Kanang nagpasabot yun na siya ang authority. Hindi ko usap ba't Sige. Ako alam, kinil ko ako nasabtan. May lang ba? Kamarabog siya kung nasabtan. Pag ingon din na good dito niya, pagratag siya, ang giingon dito, ang idilik mo dili sa yuta, idilik sa langit. O ang itugot mo sa yuta, itugot sa langit.
Wa man mag-ingon ng Ginoong si Kristo na ikaw na unya magbuo kung sila mahalanit magdili pa man. Yes, kanako. At isa, pero actually wala akong ginayabig yun. Mag-ingon ko na yung Ginoong si Kristo dito sa taas nga ani anak ko ang katungod sa kamatayo. Sa judgment pag kung asa na tanya ibutang na anak niya pirmi, wala na niya nawala. Pero sa iyang pagkatawhanon, diha sa iyang pagpanudlo, sa diyang nikayab na siya, na siya gipinlan, na mo ni angay nga buhaton. O niya, mo ni subanan, kung unsaon na to pagsunod, ina sa authority na giyatan, diha sa namulo na to. Pero wala dito ang kagahong, kagaya ng kagahong na iyan Kristo. Yes. Di handa na ang Peter, di-extend lang. Ito, gamay ko na ako nga, nasabtan nga. Representative lang si Peter. Kay dili man pud mahimo nga ikaw mo ipangulo nako, iampo ka nako nga malingkon ka. O nya gihatag nako nimo ang katungod sa pag-alagad sa ako ang mga karnero. O nya wala kay gahong nga gihatag authority nga gihatag dito niya. So maunang na ato dito gihatag. Pero lain to, lain yung taiha kay Kristo. Yes, tugang ko kay nakadugdog ko kay naisgutan niya kaganina. Kaya nag-inundong ko atong pastor sa Tabalista mga tingon nga, Santo Papa, Holy Father, naman lagi mga bad popes in history. Wala ka nila, holy nila. Yes, so atong ungodly. in partial, ako nang giisgutan ganina na, when we say Holy Father, Santo Papa, referring to the office, katungganan. No? Balaan yun na kaya ang mood na ana, Jesus Christ man. Itong pag-ingon niya ni Peter, Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi, sige nga real ka lang. Isa may kingon na, si Jesus Christ balaan. So pag-ingon nga, Holy Father ng Santo Papa, referring to the office na balaan. Now kung mamutan na kanang galing ko diya balaan, that's another matter. Another issue. Kaya pala mo na ng gobernador o mayor, o sabton balaan mo na ilang katungdanan kay leader ko, no? Mamuno. Pero kung pangutan na ilang acts, ang ilang kinabuhi, balaan bagdili, another story na. Kaya posible man nga mayor kang badlungon ka, posible man nga mag-gobernador ka, badlungon ka. Kaya sa ako nga kung gawin ang pagsabot na, no? Mayay lang ka ba? Okay, mayay lang. Sa ako kung pagsabot, perfect yun ang pagkapili ni Pedro. Yes. Kaya tao manggot ng mga mangulo. Yata niya, ng tao, sala mo na, sayop mo na, sinungaling mo na, mahadlok. Pagdating ni Pedro, hindi ko buwag di mo. Pag-apil ka, sa kiniliwi. So, kinaiya na sa tao. O niya, nasayop ang Ginoong Kristo na maugid na ang tao, kinaiya na ang pagkamusalay. So tibo kay dili ka may bitaw, dili ka mahadlok, dili ka masayok, so pipili siya. Pero diha siya ang pagpili na ang pangaliha sa Ginoong Kristo, na ang pagpasabot, na ang pagmamahal. So na. Salamat mga Brad sa inyong mga panahon o inyong explanation na gitawag siya of Holy Father. Ako dili ako ni opinion, ako lang kung ikoan nganong dili siya ang Father, dili base sa inirapod nga Biblia at King James. Kay ang King James, naman siya yung mga references doon. Like yan, and call no man your father upon the earth, for one is your Father, which is in heaven. Of course, kung mo ingon ang kininiya siya, it's a command mo ni siya, call no one. So, di na dili, di ba? Dili, of course, dili man mo dili si Kristo sa ilahaon na dili mo supak. Gadili siya, kaya naging misupak. And ikon siya dire, for no one is the Father which is in heaven, na siya references kung unsa ning Father nga ipasabot dire. Dire sa Matthew 5:16, ang nakasulat dire sa Matthew 5:16, let your light so shine before men, that they may see your good works and glorify your Father. So, ang ipasabot ini niya nga Father, kapareho sa titulo nga, yang amahan nga nasa langit, no? O iya pa kita siya gipunan diri sa the same chapter Matthew 5 verse 48 kini. Be ye therefore perfect. So kung title ka nga Father, ningon si Jesus, kung manang di ayaw na gamitan nga title kayo, title mo ana, be ye therefore
perfect, even as your Father which is in heaven is perfect. So kanang title nga Holy Father para ra na sa perfect. Okay, So mo nang dili na base na sa kuan. sa imo na siyang Dili ako ha. Sa dili, teksto. actually wala Oo. ni gamit og term diha nga dili ipagamit ang title nga father. Okay, nagdula na ta sa interpretation, no? Ako gi-explain naman ako ang ganina nga dili na siya sabton yun nga dili ipagamit ang title, no? In the first place, wagay pulong diha nga dili ipagamit ang Pero title. wala ko'y pulong. Nagahatag si Jesus o Father kang Oo. Pedro. Among gi pasabot kaganina nga nagiskot man gud si Jesus Christ niya kaya kinaiya sa mga magtutudlo kumalaod ba nga mapantas-on. Nga mo itong nakapamulong sa ato mga pulungan nga kung padayon to sa unahan dito na to makuha o sa ito na unang Ginoo katong niingon siya nga ang magpataas akong ipaubos ug ang magpaubos ipataas. So naguna-una gyud si Jesus Christ sa kinaiya nganong mapaitas po man na sila. So mo itong nabungat niya itong pulungan. Dito yun siya nga ang ayami bisan kinsa nga tao kuno diri sa yuta ayaw mo pagtawag og amahan kay usa ra inyong amahan ngadto sa langit. So, dili lang kay kana imagine hasta po ng titulo gali nga teacher. Niyon siya nga diri sa yuta ayaw mo pagtawag og teacher kay usa ra inyong teacher. Kung good sabton kung ato ginang sabton sa tanabaw dili ipagamit ang title o asa ng God daghang kamahalan na. Pero ang context na hasta ang kanang pamilya bawal mo na kay dili man sa yuta. yes. Kan hasta po teacher bawal. Pero mao lagi sa Catholic interpretation ana mo insist gyud mi nga si Jesus Christ ga pasabot nga kana laging mensahero ka dapat humble ta. Kay kung magpataas gud ta sama rin nga pagka-Diyos ta na. Kay ang magpataas gud iya mang ipaubos. So kung ipaubos ka dili ka angayan anang titulo nga taas sama sa father o teacher. Pero kung magpaubos ka ipataas mo ka. So unsa man ang ipataas ka, meaning katituluhan kang taas sama ng teacher o father. Ayaw lang yun pagpataas kaya kung magpataas ka, ipaubos mo dito. Kung dili mo ang ayaw ng taas. Kanang gudbad, kining unahon ako pagpuplo ng Galasya 1, Sige. 11-12. Galasya, ang taon sa napo. Galatians. Galatians. New Testament. Chapter 1, verse... Ito ba ito? Betuhan na lang. 11 o... 6 to 12. 11 to 12. So this sa 6. Ha? So this sa 6. Mga igsoon, mga igsoon, tuguti ako, pagsulti kaninyo, nining ebanghelyo, nga akong giwali. Dili minugna og tao. Wala ko kini madawat, gikan kang bisan kinsa, ni may nagtudlo niini kanako. Kundi gipedayag kini kanako ni Ginoong si Kristo ni Kristo. So kay mas Pablo nga ang iyang teaching direct yun kang Jesus Christ na tawag niya. So atong tanaw kung sa iyang pangtudlo. Okay? Unahon nato ang 1 Corinto chapter 4 verse 14-15. Ingon din. Gisulat ko kini dili aron pagpakaulaw kaninyo, kundi dili aron pagtudlo kaninyo ingon nga pinangga kong mga anak. Yes. Kay bisan pa kung duna kamoy 10,000 ka mga magtutudlo diha ang Kristo, usa lamang ang inyong amahan. Kay sa inyong pagkinabuhi diha kang Kristo Jesus nahimo ako nga inyong amahan. Pinaagi sa akong pagdala sa maayong balita nga ninyo. So klaro kay ang giingon ni Pablo nga siya tungod sa pagtudlo sa mga maayong balita nahimo siyang amahan. Ako kung ano sa teksto dito sa Filemon. Na? Filemon 10. Yan, yun din. Kasi verse ko bro. Usar mo ni, Filemon. Awan. Oo. Romaswan dali. Nagangyo ako kanimo alang kang unis mo.
nga akong Anak. nga nahimo akong amahan ug siya nagto nga samtang nabilanggo akap sa ni pagbasa ayo na pagbasa naghangyo ako kanimo alang kang Onesimo nga akong anak diha kang Kristo nahimo akong amahan niya sa pagtuo samtang nabilanggo ikaw karon punto kung atong supakon yun maingon kita nagpilit yun mahimo nga may amahan sa maayong balita matawag tag amahan di supak na nato ang Mateo 23 nga naging ayaw tawa. Si Kristo siya nang nagtudlo, ano? Samantalang yung masas Pablo, kini akong itudlo, ikan siya ni Ginoong Jesucristo, nga nahitaw yun nga mahining amahan tungod sa pagpanudlo sa maayong balita. Kanya, it is written in the Bible, naman siya. Ama, dili ko ma-observe ka na, bro. Salamat sa imong salamat ko sa imong references. Amen. That's the word of God. Basta gikan sa word of God, di ko makundaan na kay word of God na. Karon, ang ako ipangutanan ninyo, kay di kayo man ka Kristo ng gospel, kinsa gahatan ka ng titulong nga Holy Father sa inyo ang Pope. Ganito. Teka ka. Butahan sa na to. Kamo kay kabalo mong mo sa inyong history. Pag ako mong punang research, ako lang ko nagmutaklo ba itong research. Kano sa aday nagasugod nga ni tituluhan Holy Father ng Pope. Okay. Wala na ka Pedro. Okay. Ako sa Brad, no? Gamay lang. Actually, dili ko pasabo na kung dili nato mabasa sa Biblia, dili na. Wala. Nga naman. Una, nailaghang mga butang na wala na sulod sa Biblia, pero kamaturan. Correct. Okay? Unya, nag-ingon yun ang Ginoong Jesucristo. Ihapon ay panublok mo po. Ingan siya. Mateo 8, versikulo 18 sa 20. Sanan na. Hindi na ka Pedro lang. Sa 20. Ayan din ha. Si 8. Busa sultihan ko kamo nga inyong gidili din sa yuta, idili usab dito sa langit. O ang inyong itugot din sa yuta, itugot usab dito sa langit. Sa ato pa, naipanagtigong. So naikonsilyo. Diba? Naipanagtigong, kinahanglan na eh. Dili lang kay niyo ko, kini akong gusto, kung kana akong gusto, dili kinahanglan na eh. Wanis. Dahil ang unang konsilyo na naitaw, recorded pa sa Bible. Unang konsilyo sa Jerusalem. Sunod na konsilyo, wala na record kay close ba ng Bible? Nga sa mga buhat. Sa una to, sa mga buhat. Chapter 10. Kini nga konsilyo, nagsulat pa ni sa history. First Council in Jerusalem in the year 55 AD. Naana siya sa history. Pero kini, nasulat ni sa Biblia. Kinirang konsilyo. Okay. 10. Sugdan siguro na ako sa we have 15 to kuan siguro siya, siguro siya. Ang mga apostolis ug ang mga kadakuan nagtigom aron paghusay niining butanga. So naikiyos. So ang iglesia naikiyos gyud gumin nako. So nagtigom ang kadakuan ang mga apostolis para isod ang maong problema kagupot. Manay human sa taas nga lang to, kay mitindog si Pedro ngayon, mga igsuon ka mo niya, ibalokan niya itong nagkipili ako sa Diyos. Kung ipagpatuloy nato din eh, dapat sa kay ang kiyos ko din eh, ang kagubot ko din eh, kay ang Kristo, wala na. It this pa, ditulit na. It this pa, ditulit na. Yawa pa rin yun ang Ginoong Jesucristo nga, uy, ayaw na mo panuli, ayaw na liwatan na. Wapon na gano'n ng Ginoong Jesucristo, panulian sila. Ang gisugo sa Ginoong Jesucristo, ang isang niya kining maong pagtulunan, tudluin sila, budyagi sila sa ngalan sa Mahal, sa Anak sa Espiritu Santo, kaya ako mag-auban ka ninyo, hantod sa katapusan sa kalimutan. So naikagubot. So sa diyang naikagubot, naa ang simbahan. Naa ay konsilyo. So din sa konsilyo, kung unsa ang napag-usapan, mao na may tabo. Mao manggaling na siya namatay si Judas, nagtigong po sila. Inoon sila kinaklan na sa inupulian eh. Kado, nabasa pa na ito. Pero sa pagkakaroon, mao nang ang pagpili, sumala sa atong natunan, sumala na itong nabasa, pag ingon nga, nahimo akong nabala ang amahan, masabtan man nato sa Biblia. Kay klaro man di ingon ni Pablo,
nga pinaagi sa maayong balita, bisag pulo pakalibo ang inyong amahan niya, nahimo ako ninyong amahan tungod niining maong balita. Si Onesimo pod, nahimo pod na kong anak tungod niining maong balita. So na ay amahan sa maayong balita. Dahil sa nilogism Paul Bradboy, basta isang tulo lang sa premise, ang conclusion, tukuan na siya, basta ka na siya premise. Unang premise, si Pedro, gitugyanan sa mga Yahweh sa Maria sa langit. Wala lahis na. Ikalawang premise, sa Isaias 22, 21, 22, ang tinugyanan si Yahweh, tawag ko ng Father. Sa Revelation chapter 3, verse 7, ang tinugyanan si Yahweh, tawag ko ng Holy, Pubulaan. Conclusion, kay si Pedro, tinugyanan man sa mga Yahweh sa Kingalian sa langit, so Holy Father ang iyang office. Dili na ito na ang basa sa Biblia. Pero, Tama itong giingon niya. Nga, asa mo ninyo mabasa, talus tama mo ninyo na. That is true. actually, bisan gani ang mga hingsupa, naman po sila gipanggamit nga term nga dili direktamente nga makita sa Biblia. Kana lang pag hingalan sa ilang grupo. Baita mo yung asa mo basa nga hingalan o kuan na CCF or Christ Commission Fellowship ang grupo. Wala, no? Pero di kita musupa ka na, no? So, kumayo na. Dali, okay man. Okay man lagi ang Sige na, pero ang ato, natay gibasihan nga nung... makita na to. Then Pag sa- ingon nga nahimo kung amahan ninyo sa maayong balita, makita na to. Nga, tuli, Father. Then naputay president nga, dili dautan, nga gamiton ang title sa Diyos sa taong himong leader. Kaya gani si Moses giingnan pagali sa Diyos katong sa Exodus City 1. Moises, sinuon ko ikaw ingon nga Dios. Ngayon mo ka Tama ni Paraon. Bisag dili Diyos si Moises. So, I don't think so nga kanang title sa leader o executive minister sa Roman Catholic Church o nga gigamit ang titulo sa Diyos nga sayop na. Except nga mabiolate lang tong gusto ni Kristo sa Matthew 23 nga nanglan magpaubos. Oh. Kay mura-mura agot pa sa ba nga, pwede mo gamit anang title provided nga humble mo. Kaya dili ko ganahan ng gamito ng akong titulo sa pagpataas. Yun na ba, no? So mga na, dayon humble. Oh, yes. No. So, agree din mo nga okay na to si Kibulo ni gamit ng Son of God. Pag-dili. Iyahatong nga. Iyahatong desyo. Wala Yang Wala siya nagpaubos. Nagmamaitas on siya. Pero nagpaubos to, pero okay na dahil mo nga. Nagpaubos lang siya. Dili gyapon. dili gyapon kay. Dili gyapon. Inani mo gud no? May siya masubay. Inani mo gud ni Brano. Kanang diretso ta ba? Diretso ta sa kanang tinud-anay ba? Kung mangutana ka sa Katoliko, tumugon mo. Kung mangutana ko bilhin mo, mahinaot mo ko. Gitupag ni namo, tungod kay Katoliko man. Yeah. So kung sa ang padagan sa Iglesia ni Cristo, yan ni Kibuloy, ang problema niya yun. Problema nila, yung isa niya ako nila. Kaya daghan mang taong din Pananagutan karating nila na. yun. Lord. So ako kapahapon, mag-question ko na po ang kung manangit mo yung siya, humble siya, no? Mag-question ako yung kang Kibuloy, kung may bawa na, no? Kaysa, let me send on the na-record. Dako nakita na video gali sa mga Pentecostal. So wala pa din na naghimo si Kibuloy, kaya member na siya, pastor na sa Pentecostal. Nilahik sa kaya ba? Ayan trainer, pastor. Natibulan siya. Nilahik sa kaya. Katong video nga nakita na ko sa mga Pentecostal, gibuhi-buhi ko siya. Hindi ko alam sa pag-pray good. Oo. Kaya natibulan. Hindi naman yan ni sikat naman Yan yun na sa pagaling mong itaas. Then, sa kuan po, sa unang ibawan, ang grupo ni Kibuloy na ayun yung tanaw yun sa history na bulak mag-yun siya sa original church yun. So, questionable yun ang iyang humility. Kadili, kaya inana, bisa kita, ingon mo ta nga, kanang diretsyo ng istorya mo, wala plastic-plastic pa. Kita mo ingon mo ta, sa manangin si Manalo, bulag mo na. Ang mga sabadista, kung ingon mo ta, alis ka ba? Kung sa'yo, problema, ipupunta na. Kung sa'yo wala man, ay mapi, atong panitupunta. Ito na to. Just be honest. Faithfulness. So, importante faithfulness po sa original. Okay? So,
So, pero wala ito ba ang pangtanan. No? Pero sa isuglan gamit ng Holy Father na title. Hindi, ang tubag na ako, Brad, tingnan nani. Kung imong pangitaon lagi sa Biblia, Dili sa Biblia. Sa inyong history. sa history na mo, Sa unang Okay, sa Santo history Papa na mo. na gitawag og Santo Papa. sa history na mo, akong aminon nga, wala na mo kitala diri. Pero naana sa kinay, magugol mo naana sa, sa teaching, sa church, Yes. naana. Sa pagkakaroon, ang kuno na ko nga, ang kuno na mo, nga, wag may kabalo ka no sa ano nagsugod. Ang ako lang napasabot dito, nga tungod sa pagkini, kuan siya kining migawas ni siya tungod sa konsilyo. Yung nga gini kaya na may mga pagkuang-kuan nila kung unsa ang game. Ang question of kanus anak gasugod, Kanang title ba? Sa tungunan Papa nga gigamitan pwede man na atong Santo Papa. i-search yun ang naligawan. But kung ano, dili siya anong important yun. Wala dili na mo dala dili karon lang. Ay, kay ang yung kanus dili ganong important. Ang ato lang kung valid ba ang maong title. Now, sa ato nang ipadayag ng mga bersikulo valid because natay mga bersikulo sa Biblia nga ano. Okay. Ang ako lang nahibawan nga murag natahinumdum ko kanang term nga Pope na sa mga 7th century gigamit, no? Nganong nilutaw na nga word gigama sa Bishop of Rome kay kung ingon lang kag Santo Papa o Papa daghan mong gagamit kay bisan gani ako Papa ko kay Father God ano ko. So para mapalahi ang Papa nga successor sa katungdanan ni Peter, munang gilainan siya term nga Pope. Kay kung mayroon ikag Pope, wa na ilaing Papa ang ipasabot. Successor of St. Peter, Bishop of Rome. Okay mo slide lang ko gamay no. Slide ko gamay no. Ingon ani no, kanang tinuod ba? Bisag kanus siguro na nasugti. Bisag wala pa nang research. Ang logic kay nga kung magtuon ta na kay logic sa technology. Ang logic nga ang Pilipinas wala nagpasabot na ayahan imong Pilipinas dili na sa Pilipinas. Naagid ba? Ngalan lang sa Pilipinas pag abot sa abot mo So, butang sa mo boy nga. naagid na lang. Pasabot na lang kuan sila. Pero na isla na siya. So to ba? Naagid na siya na ang katungdanan, na ang kuan. Wala problema. Ang name, ang Ang description, wala na. dili mo ay nakapatungha sa butang gihingalan. Naagid na siya. I-press ko na ng bata. Dili ang ngalan sa bata may nakapatunga sa bata. Naanang bata ay hinganli. Kana kung Santo Papa, mahimong awahin na igamit ng nga term, pero existing na ang maong katungdanan. Kay Pedro, ihatag ko kanimo ang mayaw sa langit. O ito kong giingnan sa Pedro, at iba na ang ako mga kamero. Naana na siya ng katungdanan. Awahin lang sa hinganli o Holy Father, o Santo Papa, or Pope, inana. Pero ko daling word nga, God, tumato ka sa Hebrew, mga original mga pulong, dili ba na God. O kuhan ba na siya, Elohim. Sa Greek, Theos. Ohin na yan ang English. Sa Syria, El Shaddai. O, ngayon ka na akong believe na tawagon, kanang believe ganing upuan God, ang mga apostol, wala mong gamit ang term monotheism. Ohin na siya nga, gigamit nga term. Kaya balong, mga obispo ba kayo nagkuha na watak yung hulog isa. Basta awahin na igamit ng term sa pagtuo nga, usaray, Diyos. Hindi ka na kung pagtawag o Trinity. Hindi ka kabasa sa Biblia ang gamit na sa mga apostol. Kaya awahin naman ang gagamit na. Pero valid ka po. Kaya hindi man ang term may nakapatunga sa butang hingalan. Na awahin lang siya nga ni. So, mabod, ang Holy Father o Santo Papa o Pope atong i-amin na awahin create a term sa katungdanan nga existing. Yes. Naanang sabkat. Agree ako niyan. Pero ga-exist naman, gituluan naman ta na Jesus kung saan mag-ampo. Si Jesus mag-ampo, address na sa iyang amahan. So kanang amahan gamit na ni Jesus sa iyang amahan na naa sa langit. So kanang nga title ang gustong protektahan ni Jesus, ayaw mo pagpatawag amahan kay mo na akong itawag sa akong amahan na naa sa langit.
mo na yung pinagbabawal. So, ga-exist naman, okay na itong mga reasonings ninyo, wala pa Pilipinas, nanang Pilipinas, pero hindi na pangalan, bata, nanang bata, pero sa langinganan. Pero kanang amahan, naana ang amahan nagigitawag. Oh, pero kaya kita ganing mga anak, patawag ta sa iyang Abba Father once nga you are born in spirit na, kay makapamilya naman kanya. Jesus, pero kanang titulo nga, imagine mo mag-ampot tag amahan din, naanay di titulan na ng tao nga Holy Father. The Holy Father pa dyan. So parang usapan pa na, amahan gani sa langit, amahan lang. Hagit Holy Father. Heavenly Father. Sa man diha parang, so I believe, dili na ko paano na kung saan pag-explain, dili siya interpretation, pero bisag ka mo, kung ikaw ang presidente, ikaw si presidente dito, then may ko siya hagit ang Almighty President. Akong gamiton ang titulo nimo ba? Ikaw ang presidente. Pero akong gamiton sa iyaha, amoton sa rason nga, tawagon po na ako siya presidente, pero napag-ipuno na ako nga mas mula ko pagka-presidente ni mo. Murag kuan, sayop gamay. Pananglitan, presidente ko. Muhatag ko ka magpagamit og muhatag ko representative na ko. Dili na siya presidente, pero ang tingog niya tingog sa presidente. Ambassador na yan. Sama na sa Bible. Ambassador of Christ man ta. Ngayon, balik ta sa ngalan. Balik ta sa ngalan. Anong tawagon siya? Pag inog heavenly Father, pag inog amhana mo nga na ka sa langit, walang taniyong amhana mo na ka sa Roma. Walang taniyong na kami mamanimingon. Amot hakan ko, tuloy ko magkasauna. Pag ingon na ito, pag ingon ni Apostol Pablo, nga nahimo siyang amahan tungkol sa mayang balita, mamilipin na mo sa Papa. Pero walang iniingon, nga amahan na mo, nga amahan ni Kristo. Amahan na mo nga na ka sa langit. Nahimo siya na mong amahan tungkol sa mayang balita. Mau na yung turing niya. Pero kung lain lang imong turing, basta kayo mo na yung tulo. Mau na yung ni Apostol Pablo. Bisan si Pilimon, nahimo niyang anak. Si Pilimon, si Ulises, nahimo niyang anak, si Pablo, kung saan mo. Wala niya. Okay. So, to make the story short, arit tagid sa kanang present yung Santo Papa. Sige. So, kay ningon man mo nga kana siya may representative ni Christ, di ba? O napukon mga nabasahan, o mo agree po mo nga ako nga gikan ra pud sa inyo mga kuan nga kana si Santo Papa mo ginay representative ni Christ, dili lang siya flesh. Di si Christ did na siya di sa kalibutan. How true is it? No? Based sa inyong history o mga research. Kay ako po, kung mag-research, siyempre, mabasahan mo po natin ng mga except kung highlight ng mga makita natin sa research. Kita may bawaan na to. Karon ato kita sa katong present time. So, karon katong bago lang gamisa siya sa Singapore. Yung mga statements. Kaya na may 3 points dito nga daghang ni comment Christians ng blasphemous statements. Matawag rin tag blasphemous is yung nga blasphemy, alam na nimo ang truth, pero lahi yung imo ang i-teach. Diba? So, pananglitan nun siya, direct din sa kukan. Appeal ba na sa, di ba appeal ba na sa kuan nga kung sa imong i-kuan dire, bisag mo contradict na sa teaching ni Christ? Dili natin. So dili, di ba? Agree ta ana. Dili siya. So naitulo ka points, pero dili ko mo kuan sa kong memory. I don't trust my memory. Dili ko sa script gyud nga nakuha nako. Katong full script niya sa dili ko mga edited nga di pang komenta na sa mga commentators or vloggers. Dito ta sayag yung original script nga gi-translate sa English. Nanay 3 points diri nga para sa ako very important to sa labi na sa itong panahon karon nga gikuanan ta magkuan gid puta sa mga times kay kabalo man ta nga isa kamo mga Catholics kay balo man gaway ta nga di ba bisag dili affirm or kuan na may mga propesya sa Biblia though di man ta ka-affirm o di na mahitabo nga siya ay pero diri sa base sa iyang mga statements mo itong basihan kay nahitabo naman ni siya. So ningon siya diri, here is the official English text published by the Vatican. Vatican mismo ang nag-publish sa dili ni siya.
gikan lang o kanang kuha lang ng fund sa kasa. Pero kano mo ni, common knowledge sa tanan kay nakakuan mo gito nga affair sa tong kuan sa Singapore man no, tong dakong mas ba nga held bagura kanya kasi Sa Indonesia, New Guinea, gayon Singapore. Likom niya tanang mabatan nga lahi-lahi pagtuo. Islam, lahi pa sa lahi-lahi pagtuo ni atubag sa iya kung ano ni yang iyahang message sila ha. Dito ni live ni. One of the things that has impressed me most, of course, dili English mo ito sa niyang sinultian, Latin si Pope na siya, Francis no? Pope Francis. So, i-translate na ni English. So, correct me po, na mo yung idea ini, na mo yung libawan niya, sa'yo po na yung pagka-translate. One of the things that has impressed me most about the young people, si Pope ang istorya ini, here is your capacity for interfaith dialogue. So, pareha na ito ba rin nga? Nagkatutuo, pero dialogue ka. So, nice na word, na dialogue instead of debate or, dialogue or discussion. This is very important because if you start arguing, my religion is more important than yours, or mine is true one, diba? Nagmumuklaim nga kami, yours is not true. Where does this lead? Asang na paingon? So, dili pala ko, stop sa ko. So, agree mo nga, dili kamo, kay as a Catholic, mo agree mo nga, dili mo claim nga, kami mo itunood, di mo may gingon sa inyong Santo Papa. Dili mo claim nga, kami mo itinuod, kami mo ikuan, kay asam lang kainon, ano siya. Then I need to bag, a young person answers, distraction. Nga distraction ng mag-angkon-angkon ta, kanya-kanya iya. Pero kinigikan sa inyong Santo Papa, so, ingat din siya, that is correct. Religions are seen, unang kuan niya, blasphemous na statement. Pag mga ko blasphemous, bugat ka kay paminanog, blasphemy siya. Kaya kabalo man ta pag blasphemy, dili na siya ginapatawad. Pero, ang ibig sabihin ng blasphemy ba, ibig sabihin kabalo na siya kung sa tinuod, pero nisukwahi lang na yung statement. Kaya yung religions, di po kung kabalo mo, agree mo inig, dili. Religions are seen as paths trying to reach God. I will use an analogy that there are different languages that express the divine, but God is for everyone. Ikaduhan ni siya. Unahon ako tong koan nga all path ba religion may di pamaagi sa pag gusto i-reach out si God. Kamo as Catholic, agree mo nga dili lang kamo may path para painon kay God. So okay ang Islam, okay me, mga Christians, okay po ang uban nga mga sekta, kay all path man. No, laylay mga path. Sige ka na sa nga statement. Kaya sa sa path. Yun ani mo gano? Sige. Okay. Pananglitan mayroon ka nga religion. Kining word nga religion, kuan siya kining it is a faith nga nagtudlo dili ni sa grupo kining religion word, dili lang ni sa grupo. It is a faith ba nga pagtuo nga nag-ugnay nga to sa Diyos. Pananglitan Muslim ka mo na imong Diyos na kay religion. Pananglitan Buddhist ka na kay pagtuo lain mo ang Diyos lang. No? Ana sa ko. Anya karon kanang pag-ingon niya nga unsa to? Kanang yung saraman kagad. Wala. Usar ka agad. Wala problema na. Kanang usar ka? Usar ka agad? agad? Isa wala po kutuban. Wala. Sige. Wala problema. Sige, paday. Na. Usar naman ka. Diyos, inani no? Ang simbahang Katoliko nagtudlo nga dili porket wala ka bunyagi sa Katoliko, wala ka isinilang na Katoliko, dili ka actually member sa Katoliko, pero nagpuyok ka o nagbansay sa kinabuhi nga iya sa Katoliko, ang balaod na sa una-una na imo sa imong kasing-kasing, you are spiritually member of the church family of Jesus Christ himself. Mao na gitulok sa mga Katoliko. Visible member of the church. Karon katong pag-ingon ni kaning Santo Papa nga mao na
dili na dugma sa simbahan. Pwede siguro, kung sa iyang una-una, i-catch ba niya itong mga kuwana na, pero dili man na mo i-teaching. Dili siya pwedeng ingnon nga, insakto siya. Diha sa iyang pakigugoy-ugoy, paghalok na sa Quran, kung nasa iyang kaugalingon ang sistema, kung sa'y buot na niya pasabot sa klase, sa pakigugoy-ugoy, sa pagdala niya ang mga tawanan, nganito kaniya, i-preach, iyan ang kaugalingon na. Dili na mo i-teaching sa simbahan. O niya, wala ang simbahan nagtudlo, anak. Mao nga si Pedro, ingon si Pedro, Lord, di ko buwag mo. Lord, huwag ko kailanin mo. Naasalay kaugalingon, ngayon ang kaugalingon, pero wala po ipasabot na sa ilang pagkabalaan nga giila nga pagkapangulo sa simbahan. Dili na sila mo. Pero naasalay kaugalingon nga opisyo nga ilan. Bata mo sa'yo ko, inaniyon ako ni sila para mausap ani. Inaniyon, iyan ang kaugalingon ko. Sa atong nahibawan po, ang Pope, dili sa tanang hingayon mo, muluhat ang pulong sa tuyod, no? Kaya ang ditudlo yun sa atong simbahan nga ang Pope, di lang masayop kung manudlo sa ex-cathedral teachings. Ngayon nga ex-cathedral teachings ka about faith and morals nga gibungat na nga existing na nga teaching doon sa simbahan nga i-teach na niya di sa masayo tungod kay ang Holy Spirit kung mamuli gagayat sa simbahan para dili masayo kung teach kung mga ex-cathedral teachings pero musulti siya gikan ra niya pwede siya ma-error na pero napoy mga statement ang Pope bisag personal ra to niya na misinterpret lang okay ra unta pero kay wa masabti mo na may untag na sayo ang Pope. Una nga, akong basahon ng ako pong kaplan. Diri sa... Siyo. Gugol doon yan. Doon yung Muslim ikaw dito. Okay, lain ito eh, Buddhist. Ito. Akong basahon Lain Muslim, Hindu, napay-Hindu. Pag tirahon mo ito na masigan mo niya siya dito, nagpantay ka dito. Kaulit ito. Gani ba? isa ako sa ipangita kay kanito. Christian man doon kay tanan galanta ba? Sa pagbingka na amo aning papa sa Katoliko na ni pero tanan ba tibo kalibutan din ng galantaw. Di mo ni papa unsay sulti ini sinugo man kaning Kristo. Si Kristo mangikhanan nga saya di. Paminaw jud ka sa iyang istorya, di ba? Then biglang mubugat o biglang anak. I-quote me all religions are path to reach God. Pope Francis. Akong basahan ni religion path. To be prudent, let us watch the full coattails of Pope Francis' speech during the event and listen attentively of what he says so that we may identify the meaning of his statement. The Pope did not say all religions worship the same God. Okay. This is different in meaning compared to Pope Francis' statement. All religions are path to reach God. Okay. I want to clarify this scenario. The Pope spoke outside of his ex-cathedra, meaning his statement. Of his ex-cathedra, meaning his statement is a theological opinion. Then it is prone to error. So, posible sa masayop kay yaramang theological opinion. Kaya posible ba? Masayop din siya. Pero yaning statement. Salamat sa iyong answer. Oo. Dili sa puta mo, decide kayo naman sa yung pumulong dirigon. Yes. However, opinion then, it is prone to error. Okay. However, this headline of Pope Francis' statement doesn't really contradict the Catholic faith. Okay, kung basahan na. The Catechism also teaches us that each human person has an innate desire for God. This is what we call divine longing. Besides, there is an element of partial truth in other religions that they may use it to reach God who founded the Catholic Church as an instrument of salvation. By this partial truth, with divine providence, they may journey in a path to appreciate the beauty of Catholic faith
which holds the fullness of truth. And so the Pope did not commit error on this statement. By those who, through no fault of their own, do not know the gospel of Christ or His church, but who nevertheless seek God with a sincere heart and moved by grace, try in their actions to do His will as they know it, through the dictates of their conscience, those two may achieve eternal salvation. Katoy mo gi-explain ganin mo ginaroy, okay? Napay Catechism 847, Lumen Gentium 16. So mo na nga, na possibility, bisag nagawas ka sa visible yun nga Catholic Church, doon kay tuwa ba ka dito, gadako ka, protestante, pero naningkamot ka, subay ka sa maayo, buutan ka, maluwas na gihapon ka. Wala may teaching nga, maluwas ka kay Katoliko ka. Wala may teaching nga. Oo. Ang gitawag ka siya, Katoliko ka, nagkaroon CFD ha, na kuan na Katoliko na di maluwas. correction na na yung mga CFD. Correction na na. Ang Santos po rin yung mga outside the Catholic Church, there is no salvation. I-explain na. I-explain na. Bisag pag buti pa sa bot, bisag kung dili ka membro sa Katoliko, then kinabuhi ka, subay sa pagtuo ng Katoliko, giangkong ka nga iyag ka sa iyan. Muna ginawa ng mga invisible. Pananglitan ni nani, no? Pananglitan. Aya na, dala ang Bible to eh. It is March 15, 1621. March 16, 15, and then 21. Dagan na kayo nangamatay. Ako inang ng impyerno to, kaya wala to na bunyagi, wala to na ano. Dagan na kayo nangamatay. Nang impyerno to ka na? Dili. Dagan na itong naluwas. Tungkol kay nagkinabuhi sila, sumala sa ilang kasing-kasing kung sa ilang una-una. Ayon sa iglesia na gitukod sa Ginoong Jesucristo. Ayon sa matukod na itudlok. Kaya wala pa man sila kailang Kristo. Wala pa man na-introduce sa Kristo. Nang di mao nag-iingon dito sa Roma, dos kining mga Hudyo na ang ilang balaod. Ang mga dili Hudyo wala nagbaton sa mga balaod. Pero kung ang dili ang mga hintil nagkinabuhi sumala sa subay sa balaod, ang balaod naa sa ilang kasing-kasing ug sa ilang una-una bisan wa pa sila kakitag litra, wa pa sila nagtulo sa balaod, nahimo silang balaod sa ilang kaugalingon, naa sa ilang kasing-kasing ug naa sa ilang una. Ang tinuod din siya na tinuod nga na outside yun na dili yun masay. Katong nakahibalo ba ka sa... Bibli ka na akong bisaon. Bibli ka na akong bisaon na ha? Asan na? Sa Roma? Okay na. Chapter 2. Chapter 2 man siguro. Sugod ta sa 10. Roma chapter 2 verse 10. Apan hatagan sa Dios ug himaya ug dungog ug kalinaw ang tanang nagbuhat ug maayo. Una sa tanan ang mga Hudyo ug unya ang mga dili Hudyo. Kay walay pinalabi ang Dios. Ang mga dili Hudyo wala magbaton sa balaod ni Moises. Nakasala sila nangalaglag nga dili pinasikat sa balaod. Ang mga Hudyo nagbaton sa balaod. Nakasala sila og hukman pinaagi sa balaod. Kay dili pinaagi sa pagpamati sa balaod ang mga tao nga mahimong matarong at ubangan kay Dios kung dili pinaagi sa pagbuhat sa Ginoo sa balaod. Ang mga dili katusi, ang mga dili Hudyo wala magbaton sa balaod. Apan kung sa kaugalingon nilang pagbuhat nagbuhat sila sa Ginoo sa balaod, sila nahimong balaod sa ilang kaugalingon. Bisan tuod wala sila makabaton sa balaod. So bisan pag walay nagsangyaw, lisod po kayo nga, nagang kayo mga buutan kayo, mga subanin nga igsuon na to na sa bukid. Dili maabot sa mga pagsangyaw. Wala na yung mga grasya na. Mao na. O niya, basahon na to ang grasya. Sige na lang, Brad. Ikaw lang po kayo. Sige ka, Brad. Ayun, lahi na po ng topic ng grasya. Santo pa. Salamat na i-post po sa Biblia na ang balaod sa Ginoo na nasulat sa ilang kasing-kasing una. So, naagid sila'y kanabang pagtuo ba na nagtuo sila Ginoo. Lamang, wala pa sila maabti o fullness na Jesus Christ, nagtukulog simbahan, inanaaw.
ang circumstansa ba nga, dili ni mga tungod lang kay naikawan sila sa pagkakataon. Daghang Kaya kayo. ipang-ipirno ni mo na. Dagan man kayo dili ilan makuan sa Biblia gud. Pag imo panglakaw kamo sa tibuok kalibutan. Kung wala gyud barko, wala gyud plano gud. Unya katong mga gisugo na usahay, ma-misinterpret na to ang Biblia. Katong gipagsugod na mamatay man to, sa kabot ato tibuok kalibutan. Pero na sila So kinaiyaw kinahanglan nga mitras magtuon ka sa Biblia, tuon ka Ginoo. Then, Dili lang kay basta-basta paglakaw mo. So pag paglakaw mo pa ano plano, kay barko. Unya abot, unsa pa nila patungod ayaw pa. Oh. Sa pagkabot mo na naabot sa March 15, March 16, 15 ba naabot dito sa Pilipinas? Oo. yes. So katong before ato, sa Wala po yun. Dali, magsakasaka, manuktok lang ka yung malay. Pagkuhan mo sa inyo, mayong balita para makahibalo ka o mauni na yung balita. Inihatag lang Malala na kay mo. Dia ni Santo, matay man si Jesus. Ini maabtan po to sila sa mayang balita nga gikan ni Jesus Christ o mga mensahero sa ipakita nila nga kinaiya nga mapinuhon sila. Imposible po na hindi sila madawat if nasangyawan sila. So yun na so muna nga sakop sila sa simbahan sa espirituhanong diwa. Si San Ambrosio gitawagan na mga Katoliko rin hapon sila sa espirituhanong diwa ng mga invisible. Ang tinuod yung kuno na gawas, kato gitagaan na nagitudluan na nga mo ni tinuod, kumplito ba pa? Kanya mo refuse ka. Kana natuluan na mas maipay wa ka kay balos ni Correct. Oo. Sangyawan na nga mo ni tinuod. Pero mo refuse ka. Outside na ka na. Pero tungod lang kay nagdako kang protestante kung mga ginikanan di Katoliko pero maayo ka ngamot ka sa sino ni Ibawan mi So dili ka mo anang kaan kung sanay namata o nay kamatyan. Ano yun, Brad? Ako, palita gamay, no? Mga, lang, 1 minute lang. Kaniya to sa unang, Brad, ipangita na ko ng religion ni Daniel. Then? Okay, sa limang kag-isugba dito yung si Sandra. Isugba, oh. Sa Leon. Oo, sa Leon. Pangita na ko na. Anya, sukok kayo kung anong religion na. Katoliko kayo. Dahil aligis mong katsila. Nga, ano yung katsila mga pati sa mga dagabi, kung pangkan, ng sige sabi, ano yung mga, di ba? Ito sila Oo. nangyari. Karon, 13. Pero nga nung bumbo ka itong mga brad, Wala mang gapil ko sa anak. wala din mo katuwa rin mo lang pare ko ng dagang kibangkan. Nilibutan pero sila gano'n Pero dito sa Argentina, Duterte kay mga Spanish dito sa Argentina, wapo kay ilong, tagas kay ilong. Pilipinas, 400 years ang mga Spanish sa Pilipinas. Pero bumbo mo kay itong ilong. Karon sa dihan nag-edad ko 13. Awat ko na ako Iglesia ni Cristo, sa Batista, sa Blikan, o lagi. Pero kaluwi sa Diyos. Kaluwi sa Diyos, sige ko nang bubuk ko na ako ipangtanan, sinilang ko eh. Sige, kung daw yung sultan. 70 ka o niya. Ano sama na abot ang... Wala pa man sultan. Si Mami din mo na? 80s. 80, mga 84 na, 86 ano. 84, 86 ano. Magawa na ko sa Dipolo. 13 pa ko, gidoktrina na ko. Sa Iglesia ni Cristo. Yan ang mangita na kita sa tinuod ko. Ang simbahan nila dito pasalong sa isa na sa Quezon Avenue na ang tulay nila dito. 70, di ba yun ang dalawa mo? Kita niyo mo. Pinakunahin mo kami. Ngayon, Magla pa ka? Na! Makakapon mo na tao na. ngayon, makita niyo mo nga. Kung mangita ka kamaturan, sige pangita. Tanaw na ko. Sa'yo. Ang tanong na doon, ako pangita, nakakagya po ang tuturo. Tulit ko rin ako. Dahil tagay po sabi Lord. Asa ka mo grow, asa ka acto ni Lord. Yung nakabuot. Lord may mananipolo, ito dito ay, mapaksyan ka dito ay. Mapaksyan nyo ka dito. Ato ka grow ka, wala. Piso ka, mapaksyan. Pero hindi ka kabuot, hindi ako na. Si Jonah bitaw, dagan-dagan, di ba? Hindi siya kabuot, di ba? Bagyo siya, pakaon sa dakong isda.
Unjud siya sa niya. Nang luwason pag ng lapan mo ng matawanan na. Ana ba? Ana ta magkuhan nga. Ay na, oy. Sakdain na sila. Bahala sila. Di maluwas. Pero lahat sila. Unahan dyan siya tanang tao maluwas. So balik ta diri tayo salamat sa mga panahon. Tatay doon ito yung kita. So unang statement, dili again, dili na opinion, dili na interpretation nga katong tanang mga path sa religion, religion, God. But Jesus said, I am the way that you life. So siya naman ginagasultian ng alalay kain. So mga na minsay atong tuhuan ang statement sa Pope or si Jesus mismo, siya ra ang way, why na ang way. Then ang ikaduha na, dili na ko kay tulungan eh. Ang ikaduha na nga, there is only one God. Sarap ko ng Ginoo sa tanan. And religions are like languages. Usa ka Ginoo, pero ang mga religion ay lain na lingwahe to express ways to approach God. Some Sikh, dili na, gihiyan niya, some Sikh, some Muslim, some Hindu, some Christian. Understood? Ngayon, pagiging understood? So, tabo, balik ako din ako tanan ninyo. Tumo, saray Ginoo. Islam ta, Islam. No? Si Allah ba o kanang atong Dios Ama anay anak sa Kristo o sa Ginoo? Sila si Allah, wala po diya na ang hindi pa din. Mo? Ala, Pero uman na dawata si Jesus na anak ni Allah. ang hindi na nila ang teaching. Sa katong ibasa ganina, na elements of to ang tulyo ba kayo sa mga Muslim ganit na may elements of support. Kanang God mo na si Yahweh, lahing lang ilang ngalan, no? Pero mayroong kag ang ilang teaching fullness na ba, lalo na nag-istorya kay na ang mga teaching na questionable o timuot pa ng Christian teaching nila o dili. Pero na elements, siguro, o tatag sa ona to, na siguro yung mga anong tag, iwot ko na gituan na to. Tapos siguro, uy, hindi mo na yung mao. Ito yung ala. Ano ang yun na siya yun? Dili, nanay ka dili subay. Kung ang katunga insakto, ang katunga dili na insakto. Tama. Ay, agi. Pananitan, ningon tong yawa. Afton is Ningon, alay. ningon tong yawa. Di ba kita rin niya? Ningon tong yawa nga. Meron di mo mukhaon na ni. Kung Ginoo nga, mukhaon nga lang. Sabi na tinuod, hindi po mamatay. Ang tinuod, ana, nga hindi kakaon ni mo yung ana, kung mo knowledge. Insakto itong istorya si yawa, pero kung katunga pa ka. May mamatay ng Diyos eh. So, usahay, kinigihimo ko ni negosyo ko. Nasa, ginegosyo nila ba? Ginagawa nilang business ang religion. Naagya ko na sa Bible, pwede na akong basahon na. Ginagawa nilang negosyo. Mga nang silang helicopter, tanawag yun sa siya. Ako aning kalibutan, tanawag sa Buloy. So, Vengeance is mine, sabi ni Lord. kanang katunga insakto, kanang katunga dili ko moingon ka tini katawan na mga kuan ni. Ang ako lang ikay gusto sala. Dugay na kung kinuan ko na di kay ngita ko sa insakto wa. Pero natubili lagi ako. Dili pwede na ako ng katunga. Gusto na ako kanang tinuod. Very good. Amen. Correct. Kaya ito, mo yung maka nga kusara ang Ginoo, o ang sa Muslim nga alaw ang kusara, magpa-Islam ka, ang ikaduhang rule is to renounce Jesus as God. Dili ko kung pa-Islam. Kung lagi na. Katunga ka na lang. kung ka yes. Katunga ka lang. Kung i-renounce ka, patay tao eh. Katunga ka lang dito, no? Katunga ka man. Oh. So we agree nga, dili ka ng like India nga nasa millions of God, isod po kayo nga, Isod po. atong Ginoo, pareha po na lang up. Ilang ilapante. Oh. Ginoo mo na sila. Nang baka. Ilang baka o mga hayop nila. Pero katong gigo sa Santo Papa, tanang relihiyon, ang tumbok ra na, nagtuloy yun sa Diyos. Wala nang kinsay Diyos ay lang dito, din na, sakto na ito, istorya. Wala nang sinabot yung Diyos sa itong tingko. So, sige. Pero may taging anak sila mag-explain na may malang interpretasyon sa ilang papa na lahi man ang abot sa uban. Lain man ang Kaya mga siyempre, komentaryo, lain man. Sa mo ang interpretation na buti kung ikaw interpreta ni Papa, klaro sa tanan sa mga Pinoy na wala man, English mo nilang interpretation. And lastly, so nagkasundo ta na
itong Ginoo, si Father God, sara, yung anak si Kristo. Okay. Then, ang last, kini ang last, no, nga, ningon siya, kita ko nung tanan, anak sa Diyos. Agree mo, sabi. Tanang tao, anak sa Diyos. Depende sa mga maghitabo. Naaman tayo mabasa sa Biblia, ganyan sa sinugdan, ang amahan ni si Satanas. Pero kung, naaman tayo mabasa na sa buwan, 4, ano. Now, ipindi mo guna, ang butang yung sabot, kinigiblia, now, ni panalitan, hiyata ko ninyo, pananglitan lang, ni. Na Ebanghelyo, nga nag-ingon, na kining tawhana, gipakatao ni nga, amang o bungol. Dahil ako. Dahil giayo sa Ginoong Kristo. O pagkahumag-ayo, nitindog siya, nagpasalamat siya. So, sa akong kaugalingong pagsabot, lisod kayo. Ang bata ganito na, mama, papa, kining tao nga nagtigulan na mawalay na dunggan, di kabalo kung sa akong pag-istorya, ni istorya na yun, dahil nakadungog, dahil nakasabot siya siyang pagkadungog. So, ang motibo sa butna ko ato, kung atong tulan, hindi nga, hinay-hinay nga siguro, magsugod siya sa pagkabata sa. Pwede ning istorya siya, ning tingog siya, pero dili ingon kay, tagabalog English ba ito yung istorya, o Hebreo ba, o Armaico ba, o kung sa ito yung istorya, na usahay, wala ni, dili na ito ni makita. Na dili mo ito magpataka kung saan ginakasulat sa Biblia. Kita magpataka. Huwag kayo kasambutan ni laghang kahit wala ang sarti, ani. Kaya wala yung tao nga makatugkad sa pulong sa Diyos mismo diretso. Isod mo niya nga itong gituki, Diyos mo niya nga tao rin ta. Ha? Tao nga itong gituki, pagtulunan sa Diyos, mga pagtulunan yung gitulong ay sa Diyos. So dili ta siguro, para na ako dili, siguro ta magpataka-taka nga maunig ingon. Maunay akong ipasabot ni mo, ingon anak na, ayang luktok tag mga kabalayan. Kaya maunay pasabot anak, inanin Brad, tuwin inanin. Dahil ingon tag Bible, wala may Bible alon actually, Bible ani. Inigsakan mo sa Bible, wala may Bible alon ay. Paghatag mo sa Bible, tuuhi ko, kung ulit ingon sa Bible, si Bible ani. Wala may Bible alon. Bible ani, kana. So sayop ng pag-ingon ng Bible alon. In my own philosophy. Sa ako na. So, balik na ako ng what Bible alone, isang line na nga. Sa iyo ka, dili ka na nakasulat niya. Yes. So, wala nakasulat na Bible alone, it doesn't mean dili siya Bible alone. So, dito ko balik sa tanan anak ko sa Ginoo, dili. Mabasa na ito na sa John 1:12. John 1:12. Tanan, tagipilitan ni Lord. Tanan tao, ni Lord. Pero, dili tanan yung anak. Tanaw, doon sa writing sa ito yung mga tagad karapatan na may yung anak. Sa John 1:12. Mabunyang ka. So, belong to the family of God. To be called children of God. John 1:12. Inoon may bidaw at umito kaniya. Busak sila gihatagan niya sa katungod nga mahimong anak sa Diyos. Katong ni Ning dawat. O. Ning tuo. Okay. Kana ang premise na si Jesus, Word, God siya, in the beginning, nagpakatao siya. Diba? So, pag alis sa kalibutan, ang iyaha, wala mo ilan niya. Kato bang mga pinili? Kato yung mga pinili? Like expect, hari, manggid nga laki, like corona, nasa palasyo, pero para man sa sabsaban, wala mo dawat niya, ang iyaha. 100 karon kapaabot palagway sila, pero sana mo hari na yung hari. Nagpaabot. Pero kita, nidawat, tumot lang sa inyo, nidawat ba mo nga, katong ni-ari dito si Kristo ito, katong ipaabot ng Bisaya, ug nito o bata sa iyaha, yung ngalan. Or, kung sa inyo ang, again, interpretation, pag pagtuugod. Ako wala na ko yung record anang word ba nang gudang pagtuugod. Nga, di na kinangan ulit sa tiglawong tayo or dako ta kay nang basta tuo ka, kaya mo dili kang tuo, kaya man buhat ka. So, basta mo na giingon diha sa 1:12, ang midawat sa iyaha, ug dito sa iyaha, ihatagan og katungod na mahimong anak sa Dios. Ako ko explanation ana. That's right. Kaya ang pagkay moingon Katoliko, Pasko. Sa ulog ng matay ng Ginoong Kristo.
nagbunyag sa ngalan sa Ginoong Jesucristo. Nagtuglo sa pagtulungan ni Jesucristo. So, basta nagtuloy ko, so, kita dapat kita Ginoong Jesucristo. Wala ko i-explain din siya anak. Kaya mo na, niagim ka katolik ko, Brad, ba? Na. Wala na ko, no need to explain. Kasi katolik, yan ano eh. Hindi daw na ito. Mati. So, therefore, Sa'yo nasayo na po si Santo Papa na yung third phrase na tanan anak sa Diyos. Now, balik ko na po na ako akong tubag. Ha? Kaya ako naman yung natubag ganina. Huwag ka nagkaibalo siya, ang nauna, siya din siya. Dili mo na kutulungan sa katulik ko. Exactly. Wala na akong Huwag maingon siya ng dili niya anak. Malito na niya sa atong mga Muslim dito, mananayati na. Oo, ata ka pala siya. Oo, kapag kaibalo, yan na una-una ko. Pero dili na mo ipagtulungan. Wala nang gitulong sa katulik. Yeah, kasi na kayo ka po na. Philosophical explanation. Umingon ka anak sa Diyos. Ato lang example siguro sa kapamilya mga. Kita na po yung mga anak po. Then ay anak nga liwat kayo na akong yun. Basta kinaiya mo po. Galing mo yung kung in principle, tanan, palitan, 5 ka bukong anak, yung mga 2 ka bukong ani may liliwat sa ako in principle, yung ibase na ang akong anak kadtong naliwat na ko, hindi ka maingon nga anak ko na itong uban nga buloy ako nga maliwat ako. No? In principle ba, kung definition sa anak katulong masinulod doon mo. Ako anak kita na. Oh, lagi na. Pero kung Tanang tao anak. pero kung imong i-expand ang paghatag og kahulugan ng anak, meaning Maanay ka na si buliyago ko dili. Anak yun mo, buliyago ko dili. So, katulang verse gusto nga gihatag. Excuse me. Kanang, kabayo na niya tubig. Kaya wapat na liver. Sige mo, Kinay, Itong verse nga gi-quote, no? Naghatag ko siya sa meaning nga ang katong anak nga masinulunod. Siyempre, ang masinulunod mo rin ito matawag og sinod nga anak sa Dios. Pero imong ipalabdan ng meaning ng word anak nga meaning tungod kay binuhat ka sa Dios, mga anak na tanan sa Dios. Pero depende sa paghatag og kahulugan ba sa anak. Dili ko mo supak ato, pero og imo mong palapdan. Ako dili nagkitsing sa simbahan ako rin Ako may ingon gyud ko makita tanan asa wala mo wala ta panganak ni si Jesus Christ na may panganak ni Virgin Maria. Itaw tanan pagwisig. Pero sa John 3:16, for God so loved the world, pag-ibultan na. That He gave His only begotten Son. Pero nang may kondisyon, whosoever believe in Him. Dito na ngayon. Pero ang tanang tao, ipagkaiyak na sa Diyos. Pinanggat ang tanan, created the tanan. Pero ang question is, anak na tanan. Namagoy kondisyon de po. Kondisyon man ang idawat Believe in Him. Oo naman. Oo man, klaro pa kayo na. Dili lang na sa kapers. Statements of hope, so in my personal reaction lang, di ko mo ingon dayo sa iyo, hindi ako mo ingon o makibalo ko kung giunsan niya itong paggamit. Depende mo ko sa paghatag og meaning nimo. Kung unsa ang pagkaanak, unsa ang pagkaanak sa Diyos. Kung panangit o pangutan ko na naapalan sa diri niya, satisfied ko sa explanation. Ako lang ning basahon na kadyot. Masalan ni. Kay kini lang, nangitan niya. Ingan eh. Excuse me, tell you, di an egg deliver. In verse. Isa dahil? Di an egg deliver. Niyon dili. Si Jesus, magsugot na sa 42. Si Jesus, ito ba kanila? Chapter 8. Sa chapter? John, chapter 8. John, chapter 8. Sugot na sa 42. Si Jesus, ito ba kanila? Kung ang Diyos, mao inyong amahan, inyong takong higugmaon. So, bakit? Sakit kondisyon. Rin bigay, higugmaon. Kaya di ka naman ako sa Diyos. Kung karoon ko, anila din eh. Wala po mo ani sa kung kaugali mong pagbuot, kundi ipadala ko. Anong dili man ka mo magkasabot sa kong disulti?
ang hinungdan nga dili mao nga dili ka mo buot mo dawat sa akong mensahe mga anak ka mo sa inyong amahan mo mao ang yawa. Sunay lang ang mahal. Buot ka mo musunod sa mga tinuha. Sunay lang ang mahal. Oh, Dili ta na sa mga kasi kamay pero kung ito to sila, Basta din to. sige na Kristo, Kristo. Ato sila pero inani mo guni, inani mo guno. Ako kita magtuon maguta kay kini. Exactly. Magtuon maguta. Kung nahitabo ning panahon na karon, dayon nakatagbo na kung Ginoong Jesucristo. Mayong Ginoong Jesucristo. Ikaw, Brad Boy Gador, yuta mo ka, wa mo ko nagpuyo. Dili to ako kung balay ito sa langit. To ako dito nagpuyo. O niya, kanang imong amahan si Juan, dili ako amahan ang Diyos man. Tuwas langit. Miingon, may ako nga nagpakusok kung kanako. Miingon, yung na, siyempre. Di ba? Makanta ka sa bukod lang manikir, mo to, tagyan ka man nabasa. Pero sa ilang kapanahon na lisod daw eh. Lisod na. Mama kung magtuon ka. Salamat yun nga na nabtan tahini kay sa mo kung panahon. Magtuon kita. Magtuon nga nita, tanang pinindod yun. Kaya. Nanood ka ng kawin, ganahin si Pedro. Masama doon tayo, salamat kayo, gitala niya, kita gitala niya. More pa mo, magdala pa mo daghan, para magkasabot na. Kaya mo na, iman ko ni mo ano tayo nga kanan. Tayo, nakita ng Budang Jesus. Na nadilaing amahan. Mamanay, mabuta na ito, invisible na kaaway. Di man kita may magkaaway. Can you never get there? Amahan sa kanipit? Pero Angel of Light magkaha. Angel of Light man, nangit-ngit, magindi siya, pero wala lagi, matakuban magkahayag. Na perfect man beauty and wisdom si Anas. Siyempre, mangita siyang paagi sa mga Lipat yun. Gamit po siya. So my point ini, mga kuya, mga tatay, na brought up na kung iyang message. Dili kay mahusga na dahil kang Pope sa akin. Not natural, it's parang siya huge figure siya sa whole world. Ang tanang mga tao, lantaw yun siya kay sa mga signs sa katapusan mga adlaw god, wala may gahusga na isang antichrist or sama na si Pope. Pero na yung mga dipagbantayan ng mga mga sila pati mailhan na kining mong gawas na antichrist, wala gini magpakat mo mo imo pahiusa sa tanang mga katawhan sa kana ba mo unite sa tanang mga katawhan karon gani pero nakadugong ng balita nga sa tutong lugarahan nga nanay tulo ka church nga gitukod nga pwede na kamusulod sa Muslim, sa Hudyo, sa Christians. Kay Christians ang i-represent sa Catholic. Anong big religion sa world na nagkahiusa na. Diba? Napapasaan naman. Mababa ni siya nga times ba nga gusto niyo mo nang papuntanan nga last days, pero wala ko conclude nga siya nag-yun ding tao nga musulbot, pero everyone, sa kamo siguro sa Catholic, kining gatang ining antichrist na ingon, really plural na may mga antichrists. Like mga propeta na mga bulaan na niangkog sila si Kristo, antichrists, o katong wala mo to ni Kristo. Okay. When we test the spirit, mailan man mo ang spirit na antichrist, kanang wala mo dawat ni Kristo nga nagpakamatay sa cross, nabanha sa katulog adlaw. Kanang Kristo nga, kanang yung ginipikahan ka na, nalansang sa cross, mauna nga Kristo ka na natong turuan. Pero nadaghang religion or sekta, kung wala mo tuo, nga Diyos siya, kabalo na tayo sa Pilipinas. Di na ko mabig-debate, kabalo na punta, pag-debate pang ka or makipag-argue. Why gid ganun mo ingon tanan sa tanan gid Catholic man gid mo ay kuan dili wala na siya ginakuan siguro mo lagi na kulang sa kay wala mong wala kinikitanan nga ako nadungog karon salamat sa inyong mga brothers wala ginis pang panahon mo ang to na lang itana kay dada ko Katoliko tanan dipulog ko
So, pag dili na tayo kuan straight na lang dito sa point nga sakto ka kay kuan good kanang sana siya real talk. Diretso na sa punto kay wala gini nga mabutang nga kining sa Pope unsa iyang gustong i-please tong uban nga. Pero ang danger man God is parang mutuo sila anak day kuno sa Ginoo. Sara day atong Ginoo nga gisimba at tanan day sa among reliyon mo paingon sa Ginoo di parang di na sila mo seek sa real kingdom. Kaya mo nga real agree. Since the start yun, ang mga leader sa simbahan, pareho naman di nila. naman yung human factor nga baka ingong kang questionable. Even Peter, di ba, naaman dito yung na pamulo nga, ingnan sa Ginoo, pahawa, Satanas. Ano ito si Peter? Di ka bula ka no? Isog ito, itik mas mong ganit itong dalunggan na ito. Then, tanawan mo sa history na yung mga bad books gani. Gamay na po na sila ikumpara sa mga tarong mo. Kaya, naagad kay tao mo ko. So, ang ato lang ani nga, asa ta di pasabot sa Ginoo nga nadiri dito ta. Kay mo refuse po ta sa unsay padayan niya nato nga nadiri. Probably po maayo no kung na siya ikuan mo nga diri ka. Kaya mo refuse ka kay siguro kung siya ikaw na po yung nakibalo, gano'n, kung siya yung ngayon na. Kung sumura, dili ka, study ka, i-share ka sa mga po, wala po naman po kang ngayon ganit sa akong background po. Ganyan to, apit ko mo biya, pagka nakibalo, wala ka po ngayon, ginim. Ako ni, dami similarities po gamay, ani. So, apit po ni mapunta sa kuwan. Pero, again bro, kami wala may katanaw sa tao, wala may katanaw sa among pastor o sa pari. Among loyalty kang Jesus Christ. So kung makasala, so nananan mo, imo pa ba itong dawaton ng mga sa'yo or hawa ka? Diba? Kaya naman kay freedom na pangitaon ang real good ng Kristo. So lisod po kita na nimo harap-harap parang kita na ginatuon sa TV nga, mo na niyang mga kaso. Mo pagyapon imong faith o agyapon gud niya. Di pa naman saan naman siya kabuta. Dili inani no. Nga yes makapasaylo ta, walay question na makapasaylo ta pero kanang imong mosalig pa ba ka lahi naman na. Halimbawa ikaw ilaron ti ka brother. Giilan na ti ka. Yes siguro din ano ana man ka bro, ano man ka dasulti ni ani ay nailad ka o nakakuhaan ti ka napong salapi. Dinahibaw-an mo nga ilan na ito, no? Yes, siguro dahil sa gugma mapasaylo ko nimo. Pero mosalig pa ba kanako? Okay, inali ko ano. Kanang mga propesiya. Wala naman na nakasulat sa Bible kanang mga propesiya na naay black book na mahitabo nga Lincoln. Napagili black book. Naay mga kuwanin abot, di ba na nawatang ibalo. Although, sa akong pagmuli-muli na, sa basa na, kung siya na, mahitabo yun, kung tanghit-mahim mo na, kabubuk ko na sa Diyos. Iyahan mo na, gi-prophecy nga mauna, parehan na Ginoong Jesucristo, matingala ta nga nung nagpakamatay niya, hindi pagin ang Ginoong Jesucristo. Kanya, bunal-bunal lang, ilan siyang pag-isip. Pwede naman hintang ingnon sa Ginoo nga, Jesus, istorya lang ba? Di ba? Iyahan mo na. Nasa Isaias 58 siguro to, nga ang una-una sa Diyos, hindi una-una sa tao. Ang plano sa Diyos, hindi plano sa tao. Lain na. Ang plano, lain na inyo ang plano. God's thoughts, God's ways higher than sa tao. Karon kung kining gi-prophesize nga mo na yung mahitabo, Isaiah 55:8. 55:8. Yes, 55:8. For my thoughts are not your thoughts. So na inanatugkaro na kayo. Disod man. Karon parang tundok na. kung karon di ingon sa Ginoo nga kini mahitabo
gitag na naagi sulod din na makapenetrate na din. Siguro, Ay, Diyos, waso na po sa Ginoo. Surat mo sa Ginoo na. Hindi ka matayan na, ilisan ako siguro na. Oo. Kabalo mo po. Wala mga balo mo kita atong kasing-kasing kung salita ka tinuod. Oo. Tinagdanay mo kita kasi Tinagdanay mo kita. Balod taras lang bro. Oy, ako kato kasi bada dahil tangga una pa mi wala pa man si Brother si dito. Kasugod natin sa itong ginala. Naman sila. Alberto. Itong batang on-board nga baan sa ubalin niyo. Ako nila sila balay. Ako din sila giprangkahan tayo nga. Kung di ali mo dire para mo daog kung debate dili ko. Pero mari ko dili kay mag-sharing tayo sa itong nakatunan. O ko na may sa kami na ko una mong pattern is pag-debate ko dala yung tak. O di ko pwede mo tuban. Pero karon kaya mo flow ra magid siya sa ito di ba? At least yan ang makita nimo sa sulod sa imong mind, sa imong pagkasabot din. Hindi kulit nato niya. Insay sakto review ang mga notes. Lord, pakita kami. Kaya siya mag-yapay ang authority. Siya may matulog na ito. Di ba kay sakto ba niya siya o gilipat ako ini? Kaya, di ba, ang purpose na muari yun diri kay ako may sakto. Di wala. Ingon na gani siya, Brad. Mo na yung interpretation. Okay? Ako ba interpretation ba na akong kuan? Basta ako na lang ibasa, Brad. Parang na ako. Ako pagsabutan. Kaya amot lang ha. Amot lang po nga. If agree mo ining nanamo kay gibutan dali nga kanang bless ka nga kuan ba kanang dili ko no tanan na word si kuan nga dili tanan makasabot siguro sa maturity or depende kay na may mga bata pa lang mas grabe mo gani so wala sa edad na yung bandugay na kaayo tinuon pero uy, noon sa mga yung kinabuhi mo pang magyapon mo. Parang ganun ba? So, dili gyapon ang atong growth, marang ina. Lahi ang gatanom, si Paul ang gatanom, lahi ang gadilig. Pero ang ending, si Lord na may mo harvest yung tanan. So, it's a team effort. Mga kato nato yung gapan ako nga verse ba nga, kuan kail ka nga, nakakita ka or na nakasabot ka ba yung pulong. So dili day tanan makasabot yun or dili pa panahon o si Lord pa maghatag sa panahon na masabtan. Ito na yung mga silang. So actually, wala na ito. Sa po pa lang na topic, kulangon o yan, 3 ka oras. Okay na. Ato, message pa man dito siya. Message. Actually, dili pa ko mo diri pa ko. Wala pa kini. Wala na to makuaning unong katao, dili ko mo mutumbo kay Pope ni para ni sa tanan. Unong katao nga dili maluwas. Basis biblical may mga verses ko diyan pa. So another topic kita kay taas mo gud. Tapos wala gina nga nabilong bata ini mga ang Pope ba nga kuan na siya nabilong ini kay kung siya dili maluwas nita nga ga-judge mo Ginoo ka dili ang Biblia accurate din siya sa mga tao nga dili maluwas o kinsay maluwas kana ganing mo ingon si Lord di ba katong imong kantay nga 3:16 God so loved the world so na gibug magita tapos na siya condition dawaton ang iyang itong anak hindi ka mapangap pero magkaroon ka ng eternal life. Pero na sumpay sa 17 and 18. Nakatong wala mo dawat, gihukman na. Sige ko na tayo, sa Bisaya tayo. John 3:16 to 18. Nakatong wala mo, dili mo dawat siyang anak ba? Dili mo tuos siyang anak, gihukman na. Diba? Mga Muslim, therefore, mga Muslim. Yes. So, dili mo judge nila, pero mo nag-ingon sa Biblia. Tanan nga tuo sa anak, dili silutan. Apan katong dili mo tuo kaniya, silutan na. Wala man siya mo tuo sa bugtong anak. That is, kuan. Ang pulong sa Ginoo, that is
Kandidato na sila. Nya karon nakadungog ka ana nga dili ko mutuo silutan na dai ko karon magpalingog-lingog pa imong liog. Murag na ana sa Mateo 12:33. Daghan ang verse daghan support. Mateo 12:33. Tanaw siya na ko ha. Tumatik. Chapter 12 ng Mateo 33 ba? Ang mga uni. 53 ng 12. 32. Matthew chapter 32. 12. Verse 33 ka, 33. Ano ya? Ako lang basahon na kini mo akong ikutlo. Tingala mo nga layo kayo niya akong ikutlo, no? Ang magsultig daotan batok sa anak sa tao, pasaylo. Pan magsultig daotan batok sa Espiritu Santo, dili gid mo pasaylo. Karon bisan kanu sa karon kung dili ka tuo ni Kristo, dili ka tuo sa Kristo, nagdiglit mo kasi sala mo sa Espiritu Santo. Okay, wala na utang sa tito. Oh, sala na. Karon kung dili ni mo tawaton. Alam mo yung kagadi na nako tawaton ng Ginoong Kristo, na nako tawaton ng imong gid na wala ka mo to. Diyos sala mo sa Espiritu Santo na. Di pag ingon ng Ginoong Kristo, katubig mo ko silutan na imaw ni. Silutan na ni okay, it is the sin of the Holy Spirit for not believing God. Na ipa-renounce pag ini mo sa Kristo. Kaya mamangani na, hindi mo dawaton. I-renounce pa, samot. Pero at least po kayo harap-harapan ng Muslim, na mo, ikiyan ko na po. Mapatyan mo na ito, bali mapatyan ka. Butan kang ulo. Mawala mo yun sa, anong di man Muslim nyo, takihon. Pero na radio stations ko sa Amerika, ang broadcaster si Christian Prince. Ayan, kalaban, puro Muslim. Gusto mag-istorya sa Christian. Muslim din yung Muslim, okay. Muslim, paano siya? Muslim po na siya? Dili sa Muslim. Dili na Muslim. Dili sa Muslim. Kabalo lang siya musulti Arabic. Ang nice man God, kasagaran mga na Muslim nga na-turn into Christian, dili through kanang evangelize ra. Gapakita gid si Kristo sa ila, sa damgo, sa no, si Kristo mismo napakot nila o si Kristo mismo nabuhay. Muna di ba sa tual, lisod na ni sila gahi. Muna dili na punta mag-worry anang mga gahi kayo kay kabalo naman tayo na love. Ako, pray naman ako, dili gid makasabot. Si Lord di bahala ninyo, kay love po mo ni Lord. Di pa kamatyan mo po ni Lord. Dili ako, si Lord na misa. Kaya lang, mo lagi na ako, ang real na anak sa Ginoo, na yun, nagpakwanta sa karanak, nagpagyapon ta sa sala, dahil nung wala si Lord, ang question ba na, anak mo dito sa kaya ang tinudanan niyang anak, yan yung indisiplinamon. So, may siguro sunod nga Sabado, sa vision mo ito ang kuan. Yes. Vision. Wala pa ko. Brad, sa last, mulas sa ko ha, maka mo gadali. Sige. Maka mo gadali. Ini about Santo Papa. Kaya mora na akong gidadaan ini nga Biblia. Paangapon ni siya sa paangapon ni base gyapon ni sa King James version pero expository so na siya yung mga notes ba. So balik ko dito sa Matthew 16:18. Sa hapon ni ang dakan ini. Kini broad mara kong ingon si Jimmy Swaggart katong mentor atong usa sa apologist ninyo nga ningog hala mentor na si Jimmy Swaggart pero Jimmy Swaggart Baptist. wala gi pero kato yang mentoran kuan Catholic. Na-mention siya ba ko wala Jimmy Swaggart di ba mo na fall nga kuan pastor kay na picturean ba ko yung babae. Anak-anak ka kuan ang enemy. Ug taas kayong abot di ka mag-ingat bagsak yun ka. Bulan ni Bulan. Kana nun. Wala gina kung unsa ka taas imuhang lupad taas-taas din po ang bagsak parang Satanas may fall like lightning. Taas-taas din po ang bagsak sakit kaayo. Pero wala gina ending may importante kung mo ko'y makapaluwas siya kalag makaamgo siya na sa iyo Lord. So, nagyapon ta kawaris na siya. Kaya ang ending may importante man na may makapalangit niya. Kaysa mo padayon siya, din dito siya mapatsyan sa iyahang pagpakasala. Diba? At sa dito ron, makaamgo na siya nga sa iyo, pwede ako nabuhat. So, 3, sa to, Matthew 16:18.
40. Go up Peter and disrupt. Kana siya. And build my church. 16. Even death cannot destroy this church. Yan. I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you bind in heaven and earth will be bound in heaven. Yes. Whatever you loosen in heaven and earth will be loosened in heaven. So, ang authority yung gata ni San Pedro. Alam mo, sa Peter kadugay, is the rock. sa kadugay na kung binasa sa Bible, almost 40 years na, dili ra ko kadungog ana nga verse sa lagi sa mga na CFD na kanang nagkuanan ng mga CFD. Gusto ko nang naan ng verse sa kanang mo gani lang ikuanan kanto ko nang namali sa Katoliko kay aning verse 16-18. So diri sa iyang expository Bible ng siya diri. And I say also unto you that you are Peter. Yan yung gibutangan unsa ning Peter. Petrus. The Lord changed his name from Simon to Peter, which means a fragment of a rock. Ang gikuan ni sa Petrus or Peter, fragment of rock or Cephas man sa laing verse. Sige, sayahan nga. Dili ko mo interpret ha. Yaharan ni sa kasulat ini na Biblia o kan Jesus Walker. Yahan ni impression. Fragment of a rock. Yes, a rock siya. Fragment of a rock. Pebble, stone. Yaha po ni. Fragment of a rock. And upon this rock, take note, kini sa Greek mangguning fragment of a rock is Petrus. Petrus nga. Pero kama mangguna, kini mo daghan kay wala kabantay. Bisag asa ko nga version nga Biblia nga gisulat. Kapit Pedro, kama. So, naay kama. So, another phrase ang musunod. Yung ano siya. And upon this rock, no, sa original language Greek, Petra na ni siya, dili na Petros. Immovable mass. Ang iyang nakalagay diri, immovable mass. So, different siya yung fragment of a rock. Kay katumang yung rock na immovable. And, ana siya, colon, Jesus is the living rock on which the redeemed, anak akong mata, as living stones are built. So, kita ang mga living stones, siya itong living rock, which the redeemed as living stones are built. So dito gikuan ang iyang church sa siya mismo si Jesus. Rock mo po diyahang interpretation, pero wala naman tayong oras. Daw kira. Sa rock, no? Hindi ko mo. Una ba? Sige, ikaw. Sa una sa pagsulat yun na sa mga apostol, wala mo na bukang yung mga comment sa internet na pero kanang since Protestant ang hikay, according sa ilang exegesis po ang ilang gitutang, no? Pero take note nga, ang kung wato ta sa original word gigamit ni Jesus, dili Greek, Aramaic. Gani, sige pa. Cephas. Ikaw mao, sige pa. Sa ibabaw ni ining kepa, kung imo yun sa Catholic exegesis, Peter ang subject, dili si Jesus. Although kita mo question nga si Jesus is the rock. No? Pero context mo ganda mo interpret. Ang iyang gisgutan nga rock diya sa Matthew 16, kung katolikong nga exegesis si Peter yun. Pero labi na kung basahon yung unang verse ng tama ni katulog ka verse. Sa English, bro? Basahon ko yung English, bro? You are Petrus? You're Peter. No one is Peter, you are Peter. Mali, kuan man siya, King James man siya. Pero sa Sa Greek, muna mo gawas ng translation nga Petrus, Petra. O diha mo gamiton sa mga mo again sa papacy. Mayroon sila na dili si Pedro mo gitukuran sa iglesia kay ang rock niyang gipasagot si Jesus na mapod yung kagalingon kay kanang Petrus na referring to Peter. Now, na yung mga daghan kung nabasa ng mga komentarya na, no? Ang reason ko nung giingon na pag-translate sa Greek, not because nga palahi ang meaning ni Jesus Christ diya sa Petra pag sa sumpay. Kuwan ko na for gender reason. Okay? During that time, naman ko nagpag-ingon ni Petrus, kung yung kag-Petra, babae mo o i-genderize ni mo ba? Pero dili ko na intention ni Jesus diha nga ginahilahi na pag
translate para madili si Pedro mo yung pasabot diya, no? Kaya gani sa original yun nga word niya gamit dili na Greek. Ang pag-translate naman na doon ay distinction. Petros, Petra, pero sa original word na gigamit ni Jesus, puros kipa ay ang gigamit niya. Kamo si kipa, si babaw nining kipa. So, tuturon ko ang siya, bisan gamit ang naansin, pero dili makadaog din na kung imong tanawon pag sa sumpay, Peter yun ang subject ni Jesus Christ niya. Itugyanan siya sa keys, ngayon ano. Pero dili ta mo question ha, nga si Jesus is tara. 1 Corintios 4. Pero contextually, kung Matthew 16 mo yung subject, wala kay hisgot si Jesus niya sa iyang pagkarak. Kaya si Peter man niyang diskutan niya. No, so mawala ang Catholic rule na mag-point about that. Pero kung nahinumdum ko sa explanation po ni Atty. Abbas na Lord Buing na, kung ato yun ang i-picture out diha, dili po mawala si Jesus diha kay si Jesus Christ cornerstone man. Kumbaga kung magtutod ka, kung magtutod ka balay ko sa kabalo mga engineer na, si ibabaw na foundation. Then ang sa ilalong cornerstone. So kung ang kumplito din ko nung paghulagoy ang foundation si Peter. Ang cornerstone naragyapon si Jesus kay mo man ito'y nagpaligpon doon lalong. So bisan pag mayroon ka gitukod dito ni Peter ang iglesia gani o ato pag yun ang i-apel tanan hasta mga apostol at yun kung bas ka Exodus 20, di ba? Peter then mga apostles then katong sa corner na yun nga mo ito'y nagpaligpon yun mo to si Jesus Christ. So di naghihapon mawala niya kumplito ra yun gihapon na. Pero di lang yung kunawan nun si Peter. Kay labi na kay siya po subject ng diskutan yun ni Jesus. Yan ikalawa po, aron po ba taga-agbil itong pagtawag ni Kristo niya o Peter, na which is rock or stone, dipindi kung saan mo na paghubad. Kay si Kristo God, kung mag-usog-usog siya sa ngala, nanay mo ipasabot. No, labi na nga nung rock mo po. So yun na nga ang among punto sa puti. Sige. Ako, Brad, may lang. Ko, sige, magkukatulog. Tama na ba? Ako, ginagmay lang sa mutbang. Ang bukta kung ito sa ako, alam kung nasaktan nga. Wala ilabot si Pedro, ano na nag-ialis dan, pamagitihan ka lang, sa matulog, ginoo. Kasimple ba? Nga, pamunta nag-iingon nga, niingon na siya nga, Peter, uy, dili na ka, simod ka rin si Peter na ka. Ang sinugdan na doon, ikaw ba, Pedro? Kung sa may mong pagtuon, ganyan ako. Simon Barsuna, anak ni sa may mong pagtuon ako. Sa Lord, nagtuon ko ngayon ko si Kristo nga sa kuwan. Lord, ikaw ang Bisaya. Salamat kayo, Simon. Di nyo ka kayo balungan na kung wala ni mo gituhan sa man. Sa ito pa, he was chosen. Among the puso, he was the only chosen. Among niya. Ingon alis na imong ngalan, Simon. Peter na na. Niyang ko kong iglesia. Hindi ako matapod yung laliso na nun, mamutanot ang Ginoo. Ano ba, nato batiksan Ginoo. Lord, namin yung gialis na ng Simon doon, Pedro, so the purpose anak yun. Kaya ka na sila, ilang ng komentaryo, pasagda na ito, ilang komentaryo. Wala matang ingon na si Kristo, dili bato. Naaman sa episode. Sa John po. Yan, matalagingon na. John 1:42. Pero, ang sa'y purpose, nga yung gialisdan, gikan sa Simon, kaya kanang Simon, kanang ngalan nga Simon, kanang ngalan nga Simon, mulang gunag kawayan, paling-paling ba, huy po ni mo, totoo, mupaling, huy po ni mo nalisuala, mupaling-paling ba, mulang po sa'yo, Lord, kapag di ko ni mo, kuyong di ko ni mo, kaya, asang kukuyo ka na nga, hindi tapas yung dunggan, kung dito, naman mo nag-itapal, hindi yung ko. Hindi ko bubiya ni mo. Mga paling-paling, balimbing ba? Balimbing. Pero bisan siya kabalimbing, alisdan siya sa pagkabato. Sa pagkabato, ayaw na yung taong balimbing niya. Iampo ka na ako, Simon, na ako ni mo. Kanya sa diyan, wala nang ginawa si Kristo, siya titiin na. Di manali ako mga karnero, dahil bahalang balimbing ka. One more good nature. Kingdom, yeah. Ano na kasimple lang mga kuwan ko. Siyempre, di mo na ito makuha ng mga tao nga mo upo sa ito ang tulungan. Natural namin sila ito.
Ang wala lang nila ang pangutana lang, sabi Mga kahit kaya sila, pero waka kita sa matulog. kana lang pag-ilis di mo daan, ano yan, Ginoong Kristo mo nag-ilis, ano sabihin mo naroon sa pag-purpose na ko. Ang kalainan So may na nato, katuyuan na na, kaya paghatag ko Yahweh. So may hinungdan na na ko. at ang advantage na nato boy nga nagtuon ta, break na pareha sa ubang mga katoliko nga makamit sila interpretation sa bikas, dahil prayo sila. Sila Bitaw, no? orang nag-meet makuha yun kay wala mas lang ibalo kung sa iyo'y Catholic yun Bitaw, na no? sabot, no? So, muna nga, diri sa atong kuan, salamat. Pitok-pitok ka mo. Gani nga 2 order kinamang ko na higawan si Brad, no? Sa lain po nga version, ato so atong gitampo. So, it's up to us na mong timbang-timbang. Una na, pasalamatan nato ang Ginoo nga. Ginoo naman ni tanan. Yes, kung yun na. So, actually, matugay decide, mag-take up. Pero kinigaling ko, kahulat lang ko. Sa pag-ayo, ang akong i-response lang siya. Amang hindi lang gabran kung sa'yo sunod na mong tikapon ng sunod sa bado ko. Kasi pagkaari ko dahil mo kumero. Oh, good. Very good. Salvation, Amerika naman yun. Oh, ikaw gano'n ka sa salvation. Oh, salvation. Adili, di naman na kinahanglan i-reset ng salvation. Hindi na mo, mag-anak na tayo, magtagbo-tagbo na tao, gasa na. Kaya mga tagbo-tagbo mga awan, hinapnin ka. 5 minutes. Alam mo ka, nagtuon kita, di ba? Asa ni, asa ko yung salvation na pita. Para at least, wala gina nga, nga nung umangutan ako sa Katoliko, wala pa yun ito bag ako nga sure silang saved. Nagay separate topic Oo, na. salvation din na siya. Mga nasa salvation. Ato nang isgutan ko. Oo. Oo. Pero dili sa Pope, mo end lang kung sa kinilas na rin. Dili ko mo end sa 1 Corinthians 3:11. 1 Corinthians 3:11. Yan. So, dili. Mag-ingan siya, for other foundation can no man lay than that is laid, which is Jesus Christ. So, siya gid ang foundation. I don't know paano na siya i-reconcile karon to si Peter mo ano Kung inunang ilarawan ko ng statement ni Paul ka, isgot mong siya doon nga, si Jesus doon may atong pundasyon. Oo. May mga Yeah, itupol ang mga tao, but naamong pero ko'y- si Jesus gid ang naamong ko'y mga tao doon nga, wala po magtuo ni Jesus. Ito na mga Hudyo, ang dawat niya. So, emphasizing Jesus Christ. Pero, kita mo pili riha. Mismo si Jesus, kung paminaw na to, na may mga taong ipamili niya. Sampol, mga apostol. Anong pagtawag niya ni Peter o Kepa, means rock, o inang i-appeal mo na mo, yung nung pili niya. Oh. So, kung specific lang ako sa kabisikulo, i-emphasize mo si Jesus, oy, correct, no question. Pero kung imong naksiyon kong ubang verse, para lang, hindi kayo tatong kung teaching sa Catholic na si Peter, hindi mo pong foundation, which is wrong, both, kaya mapartial na itong mahibawaan, both. Kung mag-focus lang kung kagpo sa verse. So, dapat mo, atong itibuok ang pangalantaw na to. Oh, di ba? So, inahanap ko na itong response. Kaya nani, no? Pagka, labi na yung true church, pag yung ganitang true church, yan, nagtugod sa simbahan, ito is Cristo. Yes. Ito nag-ingon, huwag na nagtudlo lang, nagtugod sa simbahan si Pedro. Walang tarihin nun. Kuha, ganitang mga standard diferensya, din ang ama, tigay ko standard diferensya, tigay ko. So, Pero tayo nga nung ang cathedral sa Roma, nga nung ipangalan ng Pedro. Tapos yan, ama. St. Peter's Cathedral. Oh, Cathedral. na St. Peter's Basilica. Oh, nga nung ipangalan na sa yari man kang Jesus. No, murag, ambot lang niya, wala mo. Hindi na ito, ano rin, ay mampuy nga lang. Holy Dito maglubong si Lady man si Cathedral. Ito, ano rin, di ba? Ang simbahan, Catholic Church na. Pero kanang mga lugar nga mga ano nga yung basilika, ng mga lugar nga kinanitan dili
Dipolog Cathedral Church. Wala po. Lady of... Lady of Juan. Kamatay fiesta din, no? Karang October. Kamo na yung fiesta? October 7, ang sama na nga fiesta o San katong Vicente ng May. Mayo. San Vicente. Ferrer. Kanawa magpista. Mo na di ba si Dunggan na Saint? Karang Saint Vincent. San Kung saan na siya? Vicente Ferrer. Mayo. Dili ba? Kinsa? Santos na siya, Brad. Santos Spain na na siya. wala Barcelona. siya dili sa Santos na kuan. Taga Spain na siya. Character sa Bible or Wala sa Catholic. Bible. Wala. Wala na siya sa Bible. Ano mo naman kuan na Ene, ako sa kusahon ni kajot na. Ano ba? Kaya gipahimutan sa Dios, si Jesucristo ingon nga bugtong sukuranan. Wala nila ang sukuranan Dios kanya. Now mo nang miingon ko, akong idugang ng episode 2:20. Sa episode 2:20 nag-iingon ni gitugod kamo diha sa sukuranan nga gipahimutan sa mga apostoles. Isang kong sayop ni. O sa mga propeta, o ang bato nga gisukaran, mao si Kristo Jesus. Sa ato pa sa pagtukod, so magtukod si Kristo nga wala sa libro, wala'y pangulo, sa mga apostoles, sa mga propeta, ang ganyan ang gitawag ng iglesia, sogo dito ni Pedro. Pero kanang simbahan, ang nagtukod, wala may lalit sa dito si Kristo. So dito sa mga apostoles, ano si mga apostoles, mga propeta. Muna gitugod kamo diha sa sukuranan nga gipahimutan sa mga apostoles ug sa mga propeta ug ang bato nga giskaran si Kristo sa mga. Ang sa nagkalam ko. ang sarong ganung i-attribute ni Peter because si Peter mo ganung become Christ and giana si Jesus. Mura dili ba What do you mean by sige ato sang i-define ng vicar? Vicar of Christ. Representative Ni Christ. Okay mo nag-claim lagi dito sa kuan. Sige lang kaya ako nang ikuan din. kanang representative of Christ, vicar of Christ. Vicar Alam mo po ng word ng vicar, no? Na. ang sa Bible wala gigamit ang term. Pero ang meaning ng vicar is representative. representative. Mao na dili ang gihisgotan sa atong Ginoo si Kristo. Man sila makakaot ingon si Jesus kang Simon, Primon, anak, Juan, naghihigugma mo ba ako labas iteran siya nito bago Ginoo no sayad ka, digugma ikaw si Jesus ingon at timana ang akong anak. 3 times. So, kinsa pakana at timana, kana. John 21 verse 1 so ni sa 15 up to 17 to. So nasayod man bisan sa mga Isaias nasa Numeros 20:16 nga ang pastor mao ginahipo ni tika mo masaya sa mga karnero. Dayon ang mga karnero nasayod man tan kini mga karnero nga giingon sa atong Ginoong Kristo ang iyang mga katawan katong itukod niya. Simbahan diin nagpuna ang 12 ka mga apostoles hangtod sa kini nidaghan na gyud nagkadaghan na Search na ko kaya di karon patiwasan na di karon siya mo ning tindo baykat ning puli sa trabaho sa Ginoong Kristo diin ang Ginoong Kristo man nagsugo mismo kay makayab naman siya ayaw siya ning kayab iya ginindi bilin nga na ay magdumala din siya mga nagyo. Na iyahan ng pulong nga timanay ang tao ni sila katulog. Dili ang Ginoo, dili niya pasagdan niyang katawhan dili nga wala visible head na gyud. Na ba kasahon lang nako kajot ha. Sa Juan 17, last verse John 17. Saan lang nako gamay siguro. Ako sa bitaw. 14 to 23. Ihatag ko kanila ang imong mensahe. O gikasilagan sila sa kalibutan, kay dili naman sila iya sa kalibutan, ingon nga ko dili iya sa kalibutan. So muna yung ipamulong sa Ginoo si Kristo. Padayon na to. Wala ako maghangyo kanimo, ako aon mo sila gikan sa kalibutan, kung dili, bantayan mo inuon sila batok sa yawa. Ingon nga ko dili iya sa kalibutan, dili usab sila iya sa kalibutan. Timuha sila amahan niya, imo gyud pinaagi sa kamaturan, imong pulong kamaturan.
Ang nga Pulong nga kapaturan. no, nya kining mga pulo nga kamaturan na nila. Na sa simbahan. Sabi niya, ingon nga Jesus Christ, I am the truth. Siya ang kamaturan, kanina o sa kalibutan. Nasa iya pulong. So, Juan 16, kami na usa ka turil, ubus usa ka magbalantay, that is Jesus Christ. And si Peter mo iyang paingon na siya sa langit, si Peter bigyan di klaro nga, at di man na Peter ang akong mga kanila. Kung imo yun ang sakto, sympathetic yun si Pedro. Kaya ang iyang trabaho mo, nagtrabaho ni Jesus as visible head of the church. Pero before ni kayab si Kristo, ningon mo ko siya sa Acts 1:8. I will send the helper. Oh, yes. And That's another story. Sa Holy Spirit, nagtrabaho sa Holy Spirit mo guide sa Na sa Isaias, sa Juan 16, 12:30, 12:13. Padalaan ko kamo. Holy Spirit At padalaan ko kamo. guide aning church, diin si Peter mo iyang gibilan as Dili tuwa na sa simbahan, 1 Timoteo 3:15. Another one. Tuwa na sa simbahan nga it is Ika mo wala kay because the church is the pillar of the truth. kay og 1 mag-counsel. Timoteo 3:15. Importante mo ng Holy Spirit kung mag-counsel. Kay kung guide man na siya, naparali na si Piet sa dogmatic definition. Mga ampun na ato eh. For the Sige, unity. time na. sige. For the unity of Closing. Ay naman Christians. na, kahit ako na closing ka. Okay. Yeah. Sa ngalan sumahan sa anak si Espiritu Santo. Nang ito na mong namahan, daghang kayong salamat sa laing higayon na imong giugot na kami magka-dialogo sa imong mga pagtulunan. Pinaot na kining among na hibawan karon o na pahinumduman na kini amo kayong kuyan. Yes. Nang kinahanglan na among kuyan, at among mapakambit ngadto sa uban. Sayo ka usa ka kinahanglanon ang imong mga pagtulunan. Kini maura ni paagi nga kami mahimong angayan tuyod sa mga tumalan kung ginamong matinabuhi. Ini tanan namong gipangayo, gipasalamatan sa ngalan sa mong Ginoong Kristo, uban sa panabang sa imong mga anghel sa langit, sa among inahan, Mama Mary. Amen. Sa ngalan sumahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Thank you, Lord. Thank you for your ardent desire. Spread. Spread the gospel. Spread the gospel. Good news. Good news yan, good news. O diba, feeling mo ulit nga